Hello mga ka-listeners, maayong hapon. Oras alas 5:26. Og di ako ari laag mi si Chay Chay dog. Chay Chay, shout out. Shout out ni Chay Chay ug ni Cluiky. Si Cluiky ng Brown. Nya si Chay Chay. Chay Chay. Shout out Chay Chay. Shout out Chay Chay. Si Chay Chay. Ano si pa shout out sa una si Chay Chay dog. O karon mga ka-listeners, upload ta sa part 8 sa may buntag pakahang muabot. Nya magbasa ko sa inyong comment ron kay labong murag yung kalma-kalma ang cellphone. Mayroon tagdi ni mo langas kay para mahumandali ba. Okay mga ka-listeners, ang unang nag-comment si Aisa Alcosaybi. Iyay ning langas yun. Nindot nagdi ni makapiright mga ka-listeners. Ang unang mga ka-listeners si Aisa Alcosaybi. Nag-comment siya, salamat admin sa sumpay. Bitaw tingala bitaw. Asan na? Salamat admin sa sumpay. Bitaw tingala bitaw ko kay naay putol-putol pero makonek raman gyapon, masabtan raman. God bless you sa kanunay. Salamat pod Aisa Alcosaybi no sa imong kanunay nga pagpaminaw. Naglangas ang cellphone. Mao na ni ron. Ug si Kitpi Garcia kalagot na po ni si Missy kaayo patlakon. Salamat Lord sa kanunay pag-upload. Emoji nga gakatawa. Nga gipaningot ang agtan. Salamat Kitpi Garcia. Ug si Lingel Habman, sir daghan ka jud kayong salamat idol, madasig jud ko ako mga buluhaton maminaw sa mga drama nimo sir. With tulo ka sign of prayer og upat ka heart. Nya si asa to dapat nalipat ko. Salamat kayo Lingel Habman no. Unya si Jenny Oliverio, salamat kayo ha. Ako jud dayon gipaminaw and God bless with tulo ka heart. Salamat kayo Jenny Oliverio sa imong kanunay pagsunod og paminaw. Unya si Annalyn Samson asa naglangas gyud. Asa muni gidangat galangas man ka listeners. Ang nya na natin wason ika human sa drama mga listeners na aron di na mo taas atong introduction. Nya daw yun yung panikamutan nga mahuman nato ning drama kay para makakuhaan niya kung upload kay medyo di kapoy po ko aning drama kay una sa tanan gipangita man ako ang mga episode ani mga live streaming gihurot na ko pangitan ja gi pang-download na mga pipila ka buok na nagkulang na po uban nga naputol-putol no pero makonek gyapon no abot gyud sa katapusang sumpay mga ka-listeners aning drama no muna nga ako yun yung humanon karon makarelax ako kay sa gunso na kung way tutulog kadlawo na kanunay ba makatulog niya sayo po makamata mailhan mas yung dagway mga ka-listeners na kulang pa tulog ba nya og kulang tagtulog di kita kaligo ani kulang tulog ba laban lang gyapon mga ka-listeners no para mahuman ang makarelax ba kay para makabawi sa tulog no kami man ni makasaktong tulogod kay makaligo sad kay kini kulang tagtulog peligro magmaligo gud daot ta ug mao ta mga ka-listeners dito maglangan paminawan ninyo ang part 8 sa may buntag pakahang muabot.
ning sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang muabot. Paminaw! Adto na hindi ka sa husgado ang gusto nimong isulti. Kaniyot lang! Wa na ko'y panahon sa pagpakigtubay ni mo, traidor! Mahimubag ato lang ang aning Adto na istoryahon! kita sa korte! Bogo! Please! Ayok ang akong pagkatao! Unsa? Maluoy ka! Ang among pagkatao ni Nico ang imong giguba. Unya mo ingon kang di na ko gubon ang imong pagkatao? Ha? Naliso naman tingalan ang utok mo? Wa, Hana! Ngano? Nayabang na day ka? Kay ba yung kong wa? Wa ko masagad. Kung ano nakahimo kagad sa pagpasangin na mo niya ka na. Sa nga, bisag ka sa dili ko na mo mahimo. Natubag na ang atong pangutana, dili ba, Nico? Ha? Iya tang giunahan aron pagtabon sa usa ka dakong anomalya nga iyang gihimo. Oh. Ingon ana man gyud ang sad-an kun mabuking na bisag unsa nalay masud sa o. Pasaylo ako ninyo! Sa ingon lang anak ka sayon? Usa pagtuo nimo namong Nico? Hungog. Pagkataas ako pag-ila sa imong pagkatao. Nga imo lang yatakan. Mura kag taong balaan nga akong giampingan o gihangad. Kay nagtuo ko nga doon na kay kasing-kasing. Pero das ka sa tanang huras. Maong magbayad ka. Nico! Kung dili ka gusto magba ang imo pagkatao, ato ba nga ang kamatuoran? So, mahal ako si Andre. Pero dili mahimong ipaangko ni mo na ako ang imong pagkamahan. Og mahitabo lang nga di gyud ka makanigar sa tinuod. Kung magpa-DNA test ka og si Andre. Hey! Nahibaw kong dili ka gyud masugot sa gusto na mo ipabuhat ni Hana. Pero, mas dili ko musugot nga magpabilin kang gawas nun sa daotan nimong pagtuo. O pasagdan man nimo si Hana nga magpunay huna-una sa among kaparutan. Tungod kay madaugon kang may patuna mo sa nga wa gyud na mo mabuhat. Ayaw bigyan mo ang inutil. Okay. Baliwad ang DNA test. Pero, kinahanglan mo pirma ka. Saan sa? Sa usa ka dokumento nga may magtug-an nga imog yung giangkon nga ikaw ang amahan ni Andre. No! Kun mao. Wa nay rason pa. Aron taaso na to ang istorya. Ato ta maghusay sa korte. Hana! Mupirma ka o di? Hey! Kuidaw! Hello? Kinsa ni? Abi na kung ikaw mo itinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Angelo. Pero nganong di aman lagi ron siya sa akong tupad? Hana! Sakit? Hoy! Ayaw kong duwain ang imong arte nga di gyud tinuod, ha? Oh? Nagtuo kang nagdrama lang ko? Sorry ha. Di gyud ko anak, kay di man ko artista. Wa gyud ko'y mangkaagan anang magpabilib, magpatuo-tuo. Wa tingali si Angelo sa kwarto nga iyang giukuparan, ha? Mao gipahimuslan nimo ang pagsud dito o gikawat nimo ang iyang cellphone. Taon sad oy. Sige. Am-ami na lang ang imong kaugalingon diha. Aron dili magsakit ang imong dughan. Kay tingali idigbalik ni Angelo og report diha nimo. Mao na lang unya iyang maabtan nga mikaging na ka. Poor girl. Pag yung maibdas o sino? Uutan kayo ang Ginoo, no? Unsa, Angelo? Wag yun mi niya pasagdi si Nico. Karon, misamot og lutaw ang hinungdan sa imong pagpasangil na mo sa nga wag yun na mo mapuhat. Ikaw maday ang misawom sa lapok, pero gusto nimong ipahid na mo ang imong kahugaw? Naipaw ka ba? Nga lami kay kang patsyon? Pero dili na nako hugaw-hugawan ang ako mga kamot sa bashugaw ninyong dugo. Tungod kay dili ko gusto nga maguba ang dungog sa akong anak. Mahal na ko ang bunga sa gugma nimong tigpakaron ingnon. So, andam ka namang mapirma sa giingon akong dokumento, Angelo? Dili na mahimo! So, gusto na lang nga ato magbulgaray sa tinuod dito sa korte? Para na ako,
nako, maoy labing maayong buhaton para legal. Mas maayo na. Time pa sa... O say time pasa. Time. Ayaw mo ang gago nga imong ituyok-tuyok. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mupirma kag usa ka kasulatan o ikiha ka namong duha ni Hana? Angelo, imo lang gani kong gitonto makatilaw ka gid ako. Imo kong gipatuo nga nag-uban lang mo ubos o sa kabubong ni Hana. Pero wa na makig-uban niya sa kama pero usay buti pasabot adtong iyang pagtubag ron sa akong tawag. Maghusay ta. Nasuko ka? Unsa may mong gipaabot? Unsa imong gipaabot ining inyong gibuhat musayaw ko sa kalipay? Kay inyo kong gipugos sa pagpapirma ining buisit ka kasulatan. Nasupak yun sa kong gusto. Wa mo'y mga uwaw. Oh, kaduhan ko ni mong ludi, ha? Unsa may imong gusto? Abi nimo? Gisaad gyud unta nako sa akong kaugalingon nga usikan ta gyud kag bala kun akong mahibaw-an nga ikaw di ay ang nagduwa sa kayo. Unya imo lang gipaum-um nako ang imong saa. Pero karon nakaingon ko sa akong kaugalingon nga si kinsa ka ba aron akong kawid-an? Mas bililhon ako ang dungog ug ugma sa akong anak. Maong bahala na kung usaon mo sa pagpadagan sa imong kinabuhi. Human ining imong gipirmahan at ubangan sa abogado ni Nico. Nga gisaksihan nila ni Manong Berto ug Manang Ida. Then mag-iyahay na tagpahimutang. Kaya ako, okay ra ko sa atong sitwasyon nga mag-uban og puyo ubos sa usa ka atop lang. Pero wa nay labot sa usag-usa. Maayo gininin yung pagkaplano, unsa no? Naglain ang imong buot kay nanabuan ang imong taktika? O paitahin ning maunay tas tarisa. Hilom! Hilom guba og hagong-hagong! Bangag sa ilong. Oh, uy. Ana! Ihirit pag yun ay. Diyos! Timan eh, Astilan. wa kigay labot ining problema, ha? Pero nag-apil-apil yung ka. Bisan mura nagkapatlunon ng imong ugat kung musulti ka. Utro kang sismoso. Maong kamo! Maritis. Kamo! Itaga ni ninyo sa bato. Paninglon tagyod mo! Ana! Mamahad pa man? Nag-ayo man tingali ka? Wa na kay dag-anan, maungkod ako pa'y ikaw, magpakahilom ka na lang, tungod kay wa ka na'y mahimo. Oh. Nahasuwat na ang kamatuuran ug imong gipirmahan nga ikaw gyud ang amahan ni Andre. Maong good luck sa bag-ong yugto sa imong kinabuhi, Mr. Cruz. Kung gusto ka kinabuhing puno sa kalinaw, magpakabuhi kang muralagway na hitabong bati. Wa kay mahimo kung dili ang pag-isip na mo ni Andre nga ka-boardmate lang o kaha friends. Pero kinilay akong ipaniguro nimo. Nga wa kagyoy mahimo aron pagplano og daotang lakang batok namong tanan nga nalambigit ining gubuta. Tungod kay karon dayon, amo na kang ipablatter. Maungwas nga dunay daotang mahitabo sa usa na mo dinhi. Wa nay laing pick-upon ang kapulisan kundili ikaw. Gets mo? Ayaw kog bugal-bugali, ha? Oh, ngano? Asa pa man kung napita ngay nga murspeto ni mo? Ayaw yung punay nga kung kalagot ni mo kung gula ka! Pikat. Isog lang gihapon bisag gisog ba na kada? Mo! Mga way utang buot! Angay bang ilhun og utang ka bubuton ang gibuhat sa imong amahan ako? Oh, ayaw nagtanduga ang kalag sa kong amahan na may pahuway, ha? Bisag kalos dili siya makapahuhay tungkol sa kahugaw sa iyang binuhatan. Hugaw man siya binuhatan, pero nahimo kang taho tungod niya. Maong angay kang makonsensya! Angay ba? Bullshit! Shit yourself. What? Aray! Di na ko sa, ha? Di na ko sa, kay siya may akong gisumbag, pero milihay siya! Huwag ka! Ayaw naman. Kalay! Ayaw naman, nung! Ayay!
Ayaw! Sakit kay nga pabangig na ikaw sa ako mo! Ako na sa... Sakit ang... Ay nag-usiki ang imong kusog sa taong magbili. Musa! Diyos! Ako, way bili! Maabot pa ka arong higayon na! Kung wa pa ko'y bili! Kisa'y nagtabang nimo! Aron mahimutan ka! Tumagon ko na pangtanga. Kung nahumanan mo na ko, mula ka urugan! Lupad kung gusto ka. Kay daghan pa mi katimanon. Mauday ni inyong saga? Dinhi ninyo tibok ng bata nga gusto ninyong ipaangko na ko! Kudaw! Dili tayo ko pasagdag mo gawas din nga tao pa o kitsura. Kung musipyat kang dapat yan. Wow! Nagtugan na mo sa inyong baho! Ihatod na siya sa gawas mo nung. Naka! Ipapurit! Kay, wag ka na mo kinanglana! Ikaw na! Wa pa gid siyang balik. Pero dili lang una tingalin ako siya hilaptan. Kaya gibinuangan na jud ko atong brohang hana. Ako lang unang istoryahon og hinay si Angelo. Aron sa paglikay nga magkaaway lang unya misaway hinungdan. Dili na ako magpada sa gibuhat atong brohan niyang asawa ganiha. Okay. Cool ka lang, Nisi. Cool ka lang. Kinahanglan na careful kas imong pagpakigdil kang Angelo. Karon nga imo na siya. Suwa ka na! Unsa pa yung magkihuwat? Nganong miungot ka pa man niya? Na! Di mo pang gisuhin ang tibok palibot? Tubag! Wa pa tamahuman! Hoy! Kung ano sa may mong plano, amo lang pabuton! Berto. Dili! Unsa? Ikaw sa ikaw, nga nung misunod ka man gitin eh. Mo, nagigibiyaan si Andre og Hana. Ayaw na mo pag-away. Ah... Tanang mo sa sud, kaistoryahan na to ang sunod na itong buhaton. Hello, honey! Paim na ko. Ha? Paim na ko. Kaya mag-istorya ta. Panganda mo, Ha? dili maayaw nga magdugay ta din. Gusto ka, Nico. Kinahanglan nga dili mo kumpiyansa. Tugod kay wa ta makasigurog unsa unya giplano ni Angelo. Uban ka sa among pagbiya din ni Hana. No. Mubalik ko sa iyang bahay uban sa among anak, Nico. Unsa? Maghiko ka? Angay pa ba day kong mabalaka? Nga magipirmahan naman tong tawhana? Ayaw pa kong pilsa, Hana. Decided na ko, Nico. Dili ba himo nga malayo si Andre sa mga mata sa iyang amahan? Ayaw ko ninyo kabalaki. Kung hugot ka rin imong desisyon nga bubalik dito sa bahay ni Angelo, day, pues, upanante ka! Oh, Unsa? andam ko mo servisyo gihapon, ubos ni mo, day. Sige. Puslan magiunahan tala, sige. Padigo pa doon, Berto. Ayaw lang langgring. Naon sa mis langga, uy. Wala ba'y baligya sa carbon na parehas ni mo? Ha? Isip din na lang ng imong beauty. Total, magbinutan man ko. Kailangan na mawagtang una mo sa mga mata ni Angelo. Pero, i-update mo kanunay sa mga panghita mo. Oy. Di ko palabot, oy. Yay! Kinahanglan mag-inunungay talang dua. Unsam ka? Ikaw una hikli, Nico. Biyai una ning baya, mintas init pang panghitabo. Unya nagawas og balik, kundi kinahanglan na gid sa gayon. Kun hugot man gyud ang inyong tumong sa pag-unong naman ni Andre. Kinahanglan nga magkuha tingali kog dugang tawo nga kasaligan nga makigtambayayong nila ni Manong ug Manang Ida nga mobantay namo ni Andre, Nico. Ako'y may baho. Nasayod ko kinsay angay na akong doolon aron masiguro ang inyong kaluwasan. Han, anong si problema? Diin ka mo kakuhag number ni Hana. Nga nanawag ka man niya. Okay, sorry. Sorry nakasaha ko. Akong gilaptan ng imong cellphone itong nakatuog ka din eh. Wa unta ka mang nilabot. Han, sorry na please. Anyway, ayaw na una-una. Ang may nimong buhaton, mao ang pagpanghipos sa imong mga gamit. Ug uban ako karon dayon. Uban ako didto sa bahay. You're not kidding?
Seryoso ko. Ato na ko puyuhan. Dili ka? Ay, mauban ko eh. Masagot ko. Ay, pero dali nga rin. Anong tapangan ko niyo sa pag-andam sa kong mga gamit? Honey. I love you, honey. Naarag hapon ko sa palibot pag-monitor. Ikaw ba? Ay, nalakon ko kabalaki. Ikaw o si Andre, dili gyud na mo ang nga pasagdanana. Maong buhaton gyud nako ang tanan. Aron ka padalipdan mo. Manang, usa ka sa akong saliga ni Hana o ni Andre. O ikaw? Ako lagi may bawas ako kaugalingon. Sus, ano na kayo sa paginusara na. Maong ayaw ko kabalaki. O aron gyud ka mahilo na. Kinahanglan nga ako yung tumanon ang pagkuha og dugang tao. Aron masiguro nako nga babantayan gyud mo. Isalig na ako ng bahinani ko. Kay mas nahibaw kog si Kinsa ang akong kasaligan nga kuhaon. Aron dugang nga makabantay namo dito sa bahay ni Angelo. Honey, maglaruhay na ta. Ha? Are you sure nga andam na jud ka mo pasakan ako dito sa imong bahay? Akong ibalik diyan imong pangutana. Andam ka ba? Nga muuban ako sa tanang oras. Nahibaw ka gyud nga dili na nimo ang ipangutana pa nakuan. Then, let's go. Time pa sa ragod. Usap pa nahitabo nga. Ahat naman noon kaayo ka. Nga, Kadagyan ba rin pangutana eh. Mausap ganin nirong akong nauna na. Magmahay ka. kaya nga no? Mangita kag lang ipulin ako? Na, patsyon ta ka. Andam kang muhim o krimen tungod na ko. Mulang, mahal tagod ka. Kung mao, di tana. Siya to, sir. Usay ato. Ako'y tag-iya ining dapita. Ikaw, kinsa man ka? Guardia! May reklamo ka? Hey! Shut up! Ablihig na ko ang gator kay musud ang akong bana. Unsa ning binuangan? Ha? Unsa ning drama, ha? Drama in real life, Day. Excuse me, ha? Si Angelo ang akong gipakigsultihan o dili ikaw. Pero I have the right to answer you. Since natulala ang akong bana, ug wa magpakabana. So may diferensya ba? Ano susod ni si? Unya na nako isunod og sud ang imong mga gamit. Oops! Come on. Ayaw sa Hey, password. wa ko makigduwa nimo ha. Ayaw na paghasul-asul. Aron di ta mahasol, hatagi kog hustong tubag sa akong ipangutana. Nganong ni ama ni siya? Unsa iyang gianhi? Ani na siya mopuyo. Kon musugot ko. Ganong manghilabot man ka? Nga naa naman sa kasabutan nga wa na tayo hilabtanay. As bana og asawa, yes, wa na tay hilabtanay. Pero ang magdagag laing babae ining atong conjugal property, wa na nato itugot sa usag-usa. Nalimot ka no? Wa na nimo mabasa sa atong kasabutan kay sobrang imong kalagot kay napildi ka sa among diskarte ni Nico. Pwede na nimong basahon og usab kung gusto ka. Ayaw ko ninyong diktare. Ako rin na ngayon, ana, ug way labot ang ubang tao. Giprohibit na ako ning dapita sa mga kabit. Dili kabit sinisi ha. Niingon ba daay ko nga kabit nimo siya? Did I mention her name na imong kabit? Usa pa, kung dili man siya ingon ana, what for nga ni aron siya dinhi? Og naghiskot kapag iyang mga gamit? Ayaw patakag pa na og tao dinhi, kay wa ka mahibaw og unsa unyay mga sakit ana nila. Let her go! Mahimo magdili ka manghilabot. Di ka magpalabi. Ikaw mo'y nagpalabi. Nagplano kang paludhon ko sa imong giilis na ako. Pero no way, Mr. Cruz. Sorry nga dili kita pwede. Ang ako rang gitugutan nga mutunob ining baya, maura si Andre. Ang mga katabang ug mga tawo nga akong gikuha aron mo gwardiya dinhi. Ug ako. Pero ang magpasaka ka og laing tao aron papuy-on dinhi para na ay makalingaw nimo. Forgive me.
Pero mapakyas ka. Kanaog ining bayahan eh. Kay mas mamiligro ka kung mupugos ka sa pag-istar ini. My God! Dili ko makatugod nga matakdan sa kahugaw sa ubang tao. Limpyo kaayo ang akong dungoghan. Unya mapiksan lang ko sa kalandian sa atong ikauban din eh. Huh. Adto ta sa Mumbai. Aron ka magpabiling limpyo. Birds of the same feather flock together. Maong angay lang tuod nga adto kaniya og dili dinhi. Kay di sab ko makatugot nga matipunan mi sa tinuod gyud nga naglunang sa lapok. Og mga tao nga mahiligon sa pagduwa og kayo. Kay tingalig makat-on pa sa ilang kangilad ang akong pinangga nga anak. Ako? Ngilad? Nagtuwa ko sa kayo? Tubaga ang kaugalingon nimong pangutana. Ayaw ko himo ang buang kinahibaw ko nga ako mo imong gipasabot. Ikaw ang nagsulti ana og dili ako. Honey, sa dili pa mabuto ang akong kalagot kamon. Let's leave this place all at once. Kaya tingali ba katamparos pa kong babae nga feeling asawa lang gihapon. Bisag wa na'y gusto ang iyang pana. Dali na. Haskang lingawa na mo ni Ida nga nagpaminaw sa ilang nga palaglang togi dong. Kulok kabildo ka dang singgit-singgit dong. Dilib na yung kung samot ni Hana. Uy, makikitaguan man di ay nga kining pagkabagsik kining babay Hana. Angay na gusto magbaton og galig-on. Oh, Aron dili siya madismaya ug mawad sa paglaom ano. oh, haskang kagingan ako dihang pagmandar ni Angelo kang nisi nga pasunod na. Dali kayo mibabag si Hana dayong ingon ay password. Ano? Oh, napika lagi si Angelo lagi. Ha? Na-insulto oy. Maong diha magsugod ang ilang debate. Pero nakasagagad si Dizzy. Wa oy, saka ko duroy. Namalik lagi sa agi. Wag yun makaikay. Nagali man si Hana o naling hawak. Kailan ka galing hawak dong? Alay! Nalibat! Oh! Nalibat ito lang duha nga. Wa makaog po eh. Pero, nabalakal ako kay nagbilin yung hayat ka tinanawa si Angelo kang Hana. Di lang yun siya magpakasayop. Kaitahan yun ako kinabuhi. Aron na dili pasugambak sa kadaot si Hana. Watalab! Ha? Babay dong! Amping diha kay tingalig. Sugod ng mga orasa, gipahunting na ka ni Angelo. Ingat-ingat dong! Igmata ka nun lang imong mga mata. Amping igid ang imong kinabuhi kay dili may gustong masugamak ka. Salamat sa paghatag og bili manong. Day, makatug pagkagtarong ini sitwasyon ninyo ni Angelo. Kinahanglan gud gapugso nako ang pagpahuway og gusto manang. Tungod kay dili ko gustong kawadaan og kusog. Di ko gustong maluya. Kinahanglan nga magpakalig-on gud ko tungod og alang sa akong anak. Luoya biyang Andri, oy. May gawang pagka-timing nga nauyog kung panag-uban siyang amahan o ginahan. Pero tabangi ko ninyo aron nato mapadako si Andre nga normal ha. Oo, day, uy. Ugyod. Makalaom gid ka. Dili nato itugot nga maapektahan si Andre ining nahitabo namo ni Angelo. Palihog. Ayaw kong tanawag ingon, ana. Don't keep me wrong. Wala dili ko makatuo nga daog kaday kay ni Hana. Wa ka gud makaig siyang tirada diha nimo. Pirmi kang mabukog. Nagpugong ko. Kay bag-o pa. Unsay bag-o pa? Supak man sa akong buot, pero kinahanglan nga magpaubos una ko. Bisag dami na ginunta kayong ikilaw og tao. Kung wa man ko magpatugbaw sa kong garbo ganiya. Kana tungod kay Duna ko'y gipanaganaan. Pero kini mayutiman eh. Muluhod ra unya si Hana sa akong atubangan. Ayaw na lang una pagpuhi og saad. Pakit-an na lang unya ko nga buhaton jud na niya.
Gusto kong mabakasyon. Magpalayo una sa dili pa ko muhimo og laing lakang. What a wise decision. Okay. Ato ta sa US, Han. Day! May laing problema. Wa pa man, oh. Nya, unsa na may balita ni Angelo ug Nisi. Wa ko'y idea. Kalit silang nahilo maong nabalak ako. Tingalig, unsa na sa giplano ato. Imposible kayo din ito manimaw si Angelo eh. Naana sa akong hunahuna. Pero kung iya lang kong atubangon, akong siyang suklan hangtod sa akong ikamatay. Nagubang gitingali itong duha unsa no. Unsa pa man kahilain. Nakaako gani siya sa pagda atong bayhana dinhi. Bisag ni ako ug ang iyang anak. Samot pa karon, nga wa na gid siya makasaka ining baya. Biliban ako sa gipakita ni mong kaisog day. Oy! Wagod makalmay tao si Angelo ug Nisi. Kung ipugos pa gyud siya sa pagpasaka atong iyang kapit, makaila gyud unta siya kinsa ko. Wala sab gyud magpakitag balik si Angelo sukad atong adlawas ha. Katasas panahon nga nakalabay. Mga tulo na katuig naman. Nagpakahilom si Angelo. O, si Andre. Dako na si Andre. Andre! Hala! Uy! Mag-hit man ning bata. Sa dakat, nag-work man siya. Dili di puting muli. Unsa yung work? Fisherman. Liwat gid kayo nimo si Andre. Maayo ka pagkahulma. Dili ka makapangutana kung kinsa gid siyang anak. Tungod kay milutaw gyud ang imong hitsura sa bata. Mura gid magbinuak ka bunga. Ang ngayon unta siya nganlan og Angelo Cruz Jr. Naibaw ka bag nga nung mibiya ko ining dapita. Ug wa magpakita sud sa taas nga panahon. Tungod kay gihatagan ako gigayon ng akong kaugalingon sa pagunahuna. Kung unsa gi angay na kong buhaton. Aron dili ko makahimog daotang lakang. And now, imo na sad noong giugat ang pangitabo nga gusto na unta na akong kalimtan. Ako ni gibuhat sa pamasid nga matandog ka, bro. Kung mo sa doon naon, moingon na lang ako sa akong kaugalingon nga bahala mo kung sa'yo mahitabo sa inyong kinabuhi. Total, mapagulabot ninyo. O gawas pa, huwag yung ganyan sa muangkol ka sa dili. Ang imong pagpakasa, mo'y gusto nimong tabunan sa imong pagpasangil na mo niya na. Kung matinidaanon ka sa imong kaugalingon, dili kagyud makasulti ana. Tungkol kay honest ko sa akong kaugalingon. Maong dili ko mo hilong tungod kay gibati ko sa mga kasakit gipasan sa inusinti kong suod nga higala nga mao ang imong asawa. Abi mo, dili gini mao ang dapit nga angay natong hisgutan ang nangagi. Mas may pag magbuwag-buwag na ta. Aron dili ta makahimog isina dinhi. Excuse me. Naana ako ipabot. Magkita raw niya ta. Han? Hey, imo man ko gibiyaan. Misod lang ko kadiyot sa restroom sa akong pagbalik. Nagkabuang na kong tuyik-tuyik sa pagpangita nimo. Mura lagi itong siniko. Imo ra ng pananaw. Dali na. Ha? Ayaw mo pa kumpiyansa. Pasidan ang imong mga gwardya. Kay bisan og kalmado sa nakiksulti na ako dito sa airport. Pero wa ko'y pagsalig niya. Maong pagbatlod mo din eh. Palihog niya ko, Manong. Manawag ko niya kaduna sa ko'y sulti.
Pagmatngon mo kay naa si Angelos palibot. Ha? Ayaw mong palayo diha na o ni Andrea manong. Andam na ko itahan ang akong kaugalingon para mapanalip na ng inahalog anak dong. Mahal na bayan na mo siya nag-Andre. Salamat. Ako sila isalig ninyo manong. Ayaw kabala ka dong. Ako sa sabuton ang duha ka mga gwardya nga aptikon yun nilang ilang mga mata. Salamat. Naginubra ang kalagot nako dinhi ko. Tungod sa ilang pag-isip nako nga murag irong daog nga yanor kayong gidiktaran. Aron pirmahan tong usa ka kasabutan. Nga supak yun kayo sa kong gusto. Pero naunsan ko ganiya. Nga naingon may noong kong kingkoy nga. Mitubag sa pagpakigsulti niya nga. Mura lang siyag. Murag wa lang siya isa nga nahimo. Tungod kay ikaw mismo na ibahos ka maturan. Nga wa gisa ang imong amigo. Nga giisip ko kani adto nga imong igsuon, Angelo. Usiway sa. Grabe ang nahimo niyang sa. Kay duha sa mga tao nga kabahin sa kong kinabuhi ang iyang gikubit. Imo rin yun ang una-una. Dili! May sa siya. Gihimo ko niyang buwang. Maong angay lang unta ganiha. Nga gipatilaw ko na dayon siya sa akong mga kamot. Han? Oh, Nisi? Oh, ganiha ka na ba? Ganiha ka na diya? Mo gipagtangka na ko sa pultahan ng atong kwarto. Diyang nadungog na ko ang pagtaas imo tingog. Maigi kasulti ka? Gidaman na sa tingali ko. So, nakatuog na day unta ka ganiha. Oo. Okay, sige. Balik og pahuway kay mohigda na sad guron. Aron enigmata nato, ato ta mangaon sa gawas, okay? Okay. Hi, Daddy. Mag-sleep na ko para dali ko no kumuda ko ingon si Mami. Kaluoy sa akong anak. Nakigsulti sa picture sa iyang amahan nga naa sa frame. I miss you. Dali ha. Wait ko sa imo ha. Hi, Mom. Hello, anak. Musleep na ang akong baby? Yes. Kantahi ko, be. Sure. Gaksa ko. Kay waman si Daddy din Ikaw lang gakus na ko, ha? Oh, anak. Yes, Andre. I love you, Andre. Oh, love sub ko ni Daddy. Oh, Daddy loves you so much. Gusto na kumuli na siya. Anak. Anan, parehas ni mo. Gaksan sa niya. Okay. Ato nang i-pray, ha? God is good. Kisa ko ni Daddy. Andre. Good night, Daddy. I love you. Lord. Kaluoy sa akong anak. Gitampalan ang kahidlaw ngayang kibati. Gihag ka na lang ang picture frame sa iyang amahan. Mag-please ako sa dili pa ko matuwa, Mami, ha? Ako na si Jesus. Nga, papauli na si Daddy. Ano nagmata na ko, ma. Nana din siya. Mia. Hello. Mihila ka, Mami. Mami. Ganun mihila ko ka. Nasuko ka kay dugay ko na to. Nagbabat lang ko, Mi. Nali na lang ko. Arong mahilong ka. No. Andre, anak, wag kay sa buutan ka. Maong nakahilag si Mami sa kalipay. Kilain.
Kung malipay, mahilak di ay. Sige na, sleep na anak ha. Kantahan ka ni Mami. Di na ka mahilak. Dili na. I love you, Mami. I love you more and more each day, Andre. Ayaw kitang kalimti, ha? Mura mo binuak ka bunga. Liwat yun kaya si Andre ni mo. Dili ka makapangutana kung kinsa siyang anak. Tungod kay, ang imong dagway yun, ang among makita sa naong sa bata. Han ka itong nagbalik. Kaya magkita ka pa si mga close friend, di ba? Mag-meeting mo para sa giingon ni mo negosyo din, mag-partner mo. Muinom ko gamay. Aron makatuog na dahin ko. Hana? Nagmata ka pa hangtod ining orasa? Nadistorbo ba ta ka? Ganiya pa na si ganing akong mata. Ayaw pagpuwaw, katuog na. Naninguha ko. Pero sakit kay akong dugani ko. Ha? Ato na ospital. Nganong ospital man dayon, uy. Di ba gud pwede nga nagsakit lang, kay nainakita nga nagkapatandog. Oo. Usa ba na hinungdan nga sakit ba na imong dugan? Tuwod ni Andre. Usa? Huy, ayaw kong ina nga kakalingkod pa sa nooran ni Andre. Nakatuon na siya pabadlaw ni mo? Dili na mao. Sakit ang akong dugan nga nagtanaw sa akong anak na nag-insulti sa picture sa iyang amahan. Mao ba? Naluoy ko sa akong anak niko. Nagpaabot siya nga mupauli ang iyang daddy. Hala, please. Ayaw maghilak. Dili ko gustong sakitan ang akong anak niko. Tudluin ko kung sayangay na kong buhaton. Ako na balang tunlon ang akong garbo. Ha? Tugod og alag sa kalipay sa akong anak. Ako na lang tigali ng buhaton niko. Akong pangitaon si Angelo aron papaulion. Kung gikinahanglan man nga mulhod ko sa iyang atubangan, aron lang malipay si Andre, ako ka ng buhaton. Akong huwaman pagbalik ang gugma ni Angelo. Han? Nagbuntag kang nagsigling ko din, eh? Ambot ba? Huwag yun ko makasabot. Kung ganun ko, ano gininoon ko ka. Di ko gusto masakit ka, Han, ha? Ihatag na lang ginakong akong ipangayaw. Ha? Tagay lagi kong anak. Pagsigilin tingali gyapon kag tumarog kontraseptive no. Wa naman good. Ang tinuod, Wa na lagi. Nga na ba mo insist ka mangyod sa dili tinuod? Ikaw na lang magtugan sa tinuod ug para nimo ako dili? Please be fair. ayaw kasuko. Makalagot man good. Himuon man tani mong bakakon. Enough. Dili ko gusto pasanginlan. Mag-away ta. Sorry. Kaya na. Mauni kong gusto. Dili kipatason pa ang istorya. Maligo na ko. Kimulakaw ko. Kasayo. Waton pa na kong maliit ko sa akong gikasabot. Mauban ko? Ayaw lang sa. Dili lang una ka. Kinsa na, guard? Ma'am! Si Angelo! Pasudla. Ha? Ablihi ang gate. Uy. Kagwapa niya. Dayon. Isoda kay mo sakyanan. Salamat. Daddy!
Uy, Daddy! Lord! Yan ang akong daddy! Yan ang akong daddy! Kiss ko! Kugos ko! Kay, mo kiss ko! Please. Miss you, Daddy! Miss you! Miss you, Daddy! Anak ko! Anak ko! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kiss ni Mami, Dad! Oo naman, God. Nanginihilak man sila. Napuling lang, anak. Sige na, pabutang na. Kay ipasud pa ni Daddy nimo ang car, ha? Ato talaga waton si Daddy sud sa bahay, ha ba? Pwede ba? Kita Andre? lang kuyog, Dad. What lang ko nimo? Okay. Maghuwat na lang sad ko. Anong? Kaging nasag ko sa sida nga mo nga na saksihan ni Ida sa pagabot ni Angelo diri sa bahay dong. Wa man siya magkuhan kining lisod sa pagsuod kay gahingnan man layan ni Hana ang niya pasuldo si Angelo. Hay naman sila. Ayaw sila buwagi, ha? Oh, Kitingali kung sige plano ni Angelo. Balikin sila ba nung? oo, oh, Hay naman sila. murag na sa sala. Mugawas ako kay maniid ko. Maog yun na buhata. Salamat kay wa na kumahako sa paghangyo nimo nga dili pakyason ang bata. Wa ko masayod ko noon sa berton sa bata. Nga dali ramagid kayong nausap ang akong pagpatay. Naingon na ana, tungod kay imo magyud siyang anak, Angelo. Pero kutobra ko ni Andre. Oo, way problema. Di na ko mangayo sa imong kaluoy. Tungod kay dawaton ko na ang kamatuoran. Nga tuan na gyud kang Nessie ang imong gugma. Og tungod kay nabalihin na ni Nessie ang akong kugma. Ihatag na nimo ang pagtugot nga ako siyang dadon din eh. Nangayo kag bugti sa imong pag-angkon kang Andre nga imong anak. May mubag dili lang nato tas unang istorya. Nakita nimo kung giyon saan ko paghanggop ang bata. Kung gusto ka nga magpadayon ang iyang kalipay. Dan, ayaw kong babagi sa kong pagdani ni si ining bayan. Unsaon nimo sa pagpasabot ni Andre kung mangutana sa kinsa si Nessie? Ako na nang diskarte. Hamyo lang. Taro nga lang gyud sa pagpasabot ang bata. Di ko gusto nga masakitan siya. Sa kabuutan nga akong nakita sa akong anak. Dili sab kong katugot nga maguba ang iyang pinsamyento. Mao kong pakisultihan sa nakos ni si. Basta kay ingon lang ani ha. Magsinabtanay ta. Kung gusto kang magbalinahon ta. Andre! Madool ako ninyo. May namoista din si Mami. Yes, nak. Come here. Pwede lang may magduha si Daddy. Unya na lang tingali kung makapahuway na siya, nak, ha? Gikan pa manggod siya sa biyahe. No, okay ra. Asa man ta mag-play? Bisa na sa dali. Ikaw ang badman. Nya, ako ang pulis. Nya, pusilan ta dayon ka. Gusto ko magpulis. Dakpon ako ang mga bad. Ikaw, Dad. Dili ka bad. No, dili gyud. Maong ayaw ko po sila, ha ba? Luyas bata, uy. Huwag yun maputol lang yung kalipay nga gihangop siya siyang amahan. Pero, wa ko'y pagsaling sa gipakita ni Angelo. Langga. Ha? Kinahanglan nga ako ng isulti ni Hana. Day, okay rin yung kasi mo nakita. Ha? Kumbinsido ka na sa drama ining Angelo. Drama? Day, pasaylo kami si Manong Roberto, ha? Pero mura dili man ginamong madawat nga diniyo siya nagipakitang arte ro ni Angelo. Kaman ko. Pasaylo na mis Ginoo, ha? Pero pasaylo agad ita mi day nga di gyud mi kumbinsido sa ipakitang lihok ni Angelo karon. Kapwede ka na. Di ta mo mabaso sa inyong gibati, manang. Kay ako gani mismo. Naasad ang pagduha-duha. Ang bauwi. Sa ikaw lang ang nakadali. Ang ko na dahil siya nga si Andre ang anak. Human sa hugot niya papasangil yung duha ni Nico. Dili ta mo mapasol kung ingon ni ana ang masud sa inyong hunahuna, manang. Kay sa pagkatinuod lang, ako mismo. Di pa sad pagkatuo nga kinasing-kasing yun ang iyang pag-angkon karon nga iyang anak si Andre. Pero sa samang hikayon, ako na lang nang gikalipay nang
Tungod kay wa madismaya ang bata sa iyang gilauman nga makakita na sa iyang amahan. Duwa na sa tan. Sa pagkatinuod lang, ako nang giignan si Nico, nga ako nang tunlon ang akong karpo. Nga tungod og alang sa kalipay sa akong anak, magpaubos na lang ko. Ug ako ang muluhod ni Angelo. Mohangyo nga huwa man ang iyang gugma para sa ikalipay sa akong anak. Pero naunhan ko, wala ko pahagoa sa higayon. Si Angelo mismo ang may pakita sa lihok nga ako untang pangayoon niya, aron lang malipay si Andre. Ato na lang iampo dai nga nasayop ta. Pero sa sabang higayon, di lang gyud ta mo kumpiyansa. Dili na to ihunong ang pagpaniid kang Angelo. Yay! Matupad niya mi sleep si daddy. Unsa nak? Ako kang gakson si daddy. Nag-sleep na ko mi. Ya, ako din kakos-kakosan si daddy. Anak, paminaw si daddy ha. Karong gabi og sa moabot pa nga mga gabi dili pa na makasleep si daddy din uban ninyo ni mami. Tungod kay mo-work man ko. Ay, bisag gabi. Sige ka work. Sorry anak, mangita magmanis daddy. Para unya ibayad sa school. Inigdako nimo mo school naman unya ka. Maong kinahanglan gyud nga mangita si daddy og money. May kasabot ka? Sagdi lang kay magduwa ra gyapon ta kun ni ani ko subay. Okay ra ba na? Oh. Pagkabuutan sa akong anak. Okay, di na ko magdugay kay work na una ko ha. No, dili pa man gabi Oo, pero kinanglan nga musayo man ko sa pag-adto sa office. Kay masuko niya ang manager nako kung malate ko. Okay ra kag kasab-an day ko. No. So, wala ka unas daddy, ba? Promise, inigpauli na ko. Mag-play na sa dunya ta. Kiss si daddy, be. Ma. Ikaw na sa kiss ni daddy, mami. Oo, ganiya na. Nakaunan ako. Uy, wala ko makakita. Hus ba lang, pakita ko. Kiss ni daddy. Sorry nak, gitawag na sa daddy. Atin ko ha. Bye, Dad. Love you. Hello? Hi naman ka. Di pa sa bahay. Masay, bye. Sa akong bahay. Ngano? Unsa naman sinaan si muna una? Ni uli ko dali kinikikita ko ni Hana. Mapatay tikahan! Karisgado ko ni mong musulti, Hana. Dapat lang! Imo na ko kung kiingnan nga ako nagitag-iya nimo. Unya karon, yano na kay ko nimo ingnon nga nakikita ka ni Hana? Ha, nga naman! Kay makig-uli ka niya? Ha? Dili na pwede ha? May tinaguan mo sa day ka sa? O sa tinaguan? Nindot nga kinaiya. Gustong mo act as dominante. Dili na makapasar na ko, ha? Han, I'm just joking. Ilisin ang imong joke kay wa ko ganahi. Please. Ay, sapot-sapot. Good. Ay, nagkasuko na ako. Sorry na, dili na mausab. Kung mau, wata ko diha. Aron magtiwas ng istorya. Han? Nga wala man ka mabalik diri sa bahay. Aron mabanhaw ang istorya ng wainungdan. Layo lang usap ko. Nalipay ka ayo ko, Nico. Mas labaw kong malipay kung imo kong balitaan kaya nagkaulik naman si Angelo Hana. May tabo pa ka na. Nga nagplano naman sab siya nga iyang dad diri sa bahay si Nessie. Unsa? Bugti sa iyang pag-ila kang Andre nga iyang anak. Hana? Nahadlok ko, Nico. Sa unsa? Sa sunod ka mahitabo. Kung badayon gud niya sa pagdasi niya si aron-ari na sa mupuyo sa bahay. Ayaw kong yataki ang imong katungod. Anak ni mo masukod kung unsa ka tinuod, Hana. Anak ni mo may bawi. Kung wa ba lang siya magpakaroon, inon siyang kaayo ngayon ipakita ni Andre. Kung imo gyud siya babagan nga dili dadon sinisi sa inyong bahay. Sa pagkatinuod lang, nibukal ang akong dugo sa diyang iyakong kipahibaw, anak. Pero Nico, mas importante para nako ang kalipay sa akong anak. So, andam ka magpakamartir? Kung mao na lang na ipaagi aron niyang ipadayon ang pagdawat ni Andre. Andam kong magsakripisyo, Nico.
Maod ay na ang nahitabo sa imong pag-adto dito. Oh, ako rin nantang susihon. Kung unsa ni kahimtang sa bahay. Pero, ingon adto ang isina nga misugat nako. Ug amot nga no, kung nganong natandog magyugos kalipay, nagibati sa bata sa pagkakita niya nako. Dali rin kayo nakaingon nga, Daddy, Maong mudawat na ka nga nasayop ka? Imo lang ang kunon nga ikaw gyud ang amahan sa anak ni Hana? ako paning klarohon. Kay dili ko gustong katawan. Unsa may imong plano? Musugot nako sa ilang gidiman nga DNA test. Unsa ka? Kung buto na unaon, dili na unta ang ngayan. Kaya bisag wa pa'y DNA test. Klaro na kayong magtugan ang dagway sa bata kung kinsa gyud iyang amahan. Pero aron gid pagsiguro nga dili ko mahimutang sa katawanan. Mas bintahan lang gid nga magpa-DNA test. Nga no? Dili ka pa nagihapon mahimong katawanan? Nga tabla ra mag-imong giton pagbalik ang hugaw nga imo nang giluwa? Unsa? Ha? Magpista si Hana o si Nico. I don't care. Bisag ila pang sayawan si kalipay nga akong buhaton. Ang importante nako karon, maong ang akong anak. Wow. Naibaw ka mag-unsay akong gibati sa nang nadungog nako. Nga lipay kasi siyang nagsangpit na kong dati. Portrait kong gibayaw sa langit. Hangtod nga imo na lang gibaliwa ang imong tuyo sa pagpakikita sa suod nimong amigo nga gustong makigmeet nimo para mahisgutan ang negosyo nga iyang gi-offer nimo. Han, dili na mawa. Makahuwat pa na. Han, oras ning imong giusikan. Wala balay bili. Ang sobrang kalipay nga kong gibati mas bililhon kaysa meeting nga imong gingon. Dili na ko makiglalis. Kana, naibaw ka mag-unsay angay ni mong buhaton? Unsa man? Mangandang pag-usab. Alang sa imong pag-uban ako dito sa kaugalingon akong bahay. Gamahimo na unya nimong Pinoy-anan sa tibuok nimong kinabuhi. Unyag magdrama na sabtong imong asawa. Ha? Dili na oy. Magbitbit na sa dunya ako sa akong mga gamit. Aron himuon ko niyang kingkoy. Ha? Muuban ko nimo dito. Pero ako na siguroon kung dili na bagi ko niya hinginlan. Dili na niya buhaton. Unya nalalagi ko. Unya na ko. Kung ako na masiguro nga ako na gyud ang himuon nimong Rayna atong baya. Siya na mismo ang minagad kapag pa-DNA test? Oh, well, I don't know how true. Kaya raman una akong gitawagan o gisultihan sa gusto niyang mahitabo. Then go! Kay mauna ni higayon aron mahugasan ang hugawa ni Mungan. Atong mga ngani ko. Salamat sa Ginoo. May posibilidad na unya nga magkauli mo sana. Kung mulutaw human sa DNA test, nga ikaw gyud ang amahan sa gusto mong ilhon nga imong yung anak. Layo oras tinuod ang imong gisulti. Dili na imposible. Kuli na lagi nang mahitabo. Okay. Ibutang na to nga ako gyud ang amahan ni Andre. Pero dili na makapapas sa akong pagduda. Gamay na tibuok yung relasyon tali ni Nico ug Hana. Tungod kay makalugar kayo sila. Nag-uban gud sila og bay. Taho ra baya sila. Hidlawon. Kana pa ba'y lisod-lisuron yun nilang ilang kaugalingon nga naa na may kablitunon ra. And besides, kung makapanalipod si Hana kang Nico, grabe! Hastas Nico, nga to ni Hana, di ba? Maong ipakayab ang imong bandera. Tungod kay ikaw na ang umaabot nga Rayna ni Angelo Cruz. Manang Ida, nang dali ra gud og kadiyot. Oh, may isugo ka, day. Nagdoong sila si Angelo. Ako nang giingnan ng mga gwardya nga pasudlon na ra sila. Maong atiman na unya ninyo ha, kay musak ako sa taas. Kun mangita si Angelo nako, ingnaon niya nga mipahuway ko kay naglain ng lawas. Total, naaman si Manong Berto nga nakigduwa ni Andre. Ako na sa tong gipasidan-an sa maayong buhaton. Dadon na niya din hikaron ang iyang babae. Ha?
Umusugot sa day ka. Dili unta. Pero tungod ni Andre, pilit kong musugot man ang. Sus, di good na magsilbi na ako, day. Naalihan yun ako si Pinuti. Kung dili pa tungod sa akong anak, digid kong musugot nga dadaan ko niyag kagaw sud ining baya. Oh, Ano? Sa Kanaday! Kay, nanas sila! Ako na itong agingnan nga, may gibati ka! Dali. Dihasa ka! Aron ka nga makapangandam sa angay ni mo nga buhaton, ha? Sa ating kauna! Naa na gid eh. oh. Pero wa og dili ko makigatubang nila. Pero kaya sa makapista na ni Angelo si DC. Dili ka gihapon magalikay. Ikatubang ra gyud gihapon mo siya. Kutob sa mahimo, akong paninguhaon nga dili ko na ako ika face to face ka ng babayhana. Amping yun ha. Mami! Nanawag si Andre. Bye na. Mami! Uy, nangabli. Mami! Ayaw na lang unang pukawa. Dali na. Manaog ta. Lisod na ba kayong pukawon ang nagmata? Han, Pero kung ikaw pa kahaang manangpit, wa tingali usa ka minuto. Muigpot na aron ablihan ka. Han, pwede ba? Come on. Let's go down. Kaya tingalig butaas pang istorya. Daddy, sure na lang si Mami. Lock ang pultahan, di ba? Ikaw tawagan mo matas, Mami. Suwayihan. Han, please be good. Manaog na ta, Andre. Aron, makaduwa na ta, okay? Yes, Daddy. Alad anara ang imong kaugalingon. Iampo nga makapugong ko sa akong temper, Nico. Kay karon pa lang gani, gusto na nakong idasok si Nessie aron siya makailag unsay kaikog ug unsay kauwaw. Relax. Hibaw nga imo nakibuhat tungod og alang ni Andre. Oh, para sa kalipay ni Andre, akong palapdan na ang akong kasing-kasing. Hoy! Ako'y magitawag. Kaya no? May lain pa bagong tao din gawas na tunduha. Ayay. Murag sugdan magtukbil akong pailo. Nakadungog ka sa akong gisulti o wa? Nakadungog yun. Kay lipyod sa tao ni akong dunggan. Maba. Dadi kog tubig kay giuhaw ko. Muchat sa ako niya. Mura magsinyura ka makaarte. Nagbukad lang si mo diri ay. Ha? Hey! Maglagot ra ba di kog katabang at tanga? Ay, saragod. Diin ka ba bukiragi kan? Way bukid sa amo, madam. Dagat na may naglibot. Wa ko interest. Ang tubig ang akong gipangayo. Mo'y dali agda. Dad-adiri kag giuhaw nako. Okay, dam. Ayun akong tawag kag ingon ana. Huwag ko kailag sa imuhang nga, dam. Kapwiset! Tagain akong tubig! Angelo, Ngano nangita kang Angelo? malakaw na mi. May sabot mo? O sige sabutan? Entry ra na namo. Good morning, everyone. Ayaw kayo ni anak ka. Oh, nga naman. Unsay inyong gisabutan ini niya? Lisod ng lito ko na nga kungan. Wonder ko may DNA test si Andre karon. Then what? After that? Excuse me. Mag-ilis pa ko og ang bata. Tubaga ang akong pangutana. Unsay sunod ka mahitabo kun mulutaw gyud nga ikaw gyud ay ang amahan sa anak ni adtong babayhana, ha? O sa may mong gusto, nga akong itubag di mo. Kun makig-ulit ka ba sa inahan? Unya nagmabuang ko. Ang tinuod, Dili.
Tungod kay ni ka na sa akong kinabuhi. O magpabilin nga ikaw na ang makig-uban ako sa tibok mong kinabuhi. Satisfied? What's funny, Mami? Nothing. Wa man, son. But you're laughing. Yeah. Tungod kay na ako'y nahinumduman nga katawanan nga scene sa akong gitanaw nga movie gabi. I see. Asa ta, Mom? Sa ospital. Kinsa na sakit? Nobody. Magpa-check up lang ka og si Daddy Angelo. Kay, ngano di ay? Para kung mahibaw nga safety mo. Aw. Okay. Wow! Kagwapo gyud sa akong anak, oy. Tana, manaog na ta. Kay naghuwat na tingali si daddy nimo. Dili na lang una ko muuban. Okay. Pahuwin lang una di hagbalik. Pero no monkey business ha. Tingaling asa mo muli ko. Kauban ng bata? Wow, sad nimo. O kunwa ang bata, sigurado gidi ay nga imong iliko si Hana. Dili ra ba ko buta? Ganihan nasakpan tagyog ka nga pilit kay kag tinan-awan sa imong asawa. You're imagining things now. Tingalig, unsay may tabo ining imong pag-uban ako dinhi sa akong bahay, ha? May na magklaruhay tangdaan nga dili ko gusto gubot. Tabangi ko, aron dili maputol ang natilawan akong kalinaw sa panguna-una sa atong pagbakasyon dito sa US. Please be good. Ayaw pangitag paagi aron maguba ang akong kalipay. Naani mo ang alas. Maong cool ka lang, Nisi. Daddy, let's go. Andre? Andre? Tuala day! Ay, nanuktok sa kwarto siya namahan! Ha? Mami. Kadyatang kuno kayo, ingon daddy. Unsa? Di ka. Sa guest room. Nanuktok ko. Nadi dis di daddy. Lord, nagsukot na. Tapangi ko. Lakaw na, kaya gitawag ka na sa imong anak. Tingalig laayon tong usa kung malangan ka sa oras sa inyong gikasabutan ug awayon ka. Wala pa yung makahuwat, uy, kung kanusa ka mo gawas. Gihimo pa mga instrumento ang bata aron tawgon ka na. Paitas, gihidlaw. Bye. Bantay lang yun mong musipyat mo. Ikaw ang amahan ni Andre. Thank you, Lord. Thank you. So now, mag-expect na lang kong kausaban sa dagan sa atong panag-uban. Kinahanglan bang balik-balikaw na ako sa makadaghan? Wa kay angay kabalakan. Kay ikaw na ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Dili na ko pwedeng pasakitan ng virgin nga akong giangkon. Thank you, honey. Thank you. Tagam siya! Wa siya mawawas ka matuuran ka! Gibundak sa doktor sa iyang atubangan! Mauna! Ha? Ako'y nahimutang siyang dapit. Buluhod kong makadaghan na tubangan ni Dayhana og maghilat gyud kong mangayog pasaylo aron dawaton kog balik sa kong asawa. Wa na siyang huna-huna manang. Nabalih na gyud ni Nessie ang iyang gugma. Pahong! Muingon gud niya kung bugo gid siya kun siya paghapong kwan kaning iya paghapong itakin ang babaeng mananapaw. Sus, pipida.
Iyalang ihilis ang botan niyang asawa ng babaeng kulagan. Una-unahon. Watay mahimo manong. Sus! Sakit man. Pero wala sad ko laing mahimo. Kundili ang pagdawat sa sakit nga kamatuoran. Ngawa na gyud ko'y luna sa kasing-kasing sa tao nga mo'y akong gipakaslan. Naliso na gini ang utok. Nabutaan lang siya, Nico. I still believe that time can change many things. Nga mahimo paghihapon ning usbon ang dagan sa utok ni Angelo. Please, be strong. Yes, I will. Para ni Andre. Sa manok pa, nindot ting tapara. Ato makita o niya kung kinsagin nila ni Hana og Nisi ang mayong mulabok. Labok. Kung bahimo pa lang di ay nga pwede rag ako mo silot ang bayhana siyang pagkamananapaw. Sa unang adlaw pa lang gidana din ni Angelo sinisi ay ako na nagiguyod bingusdan niya gipatid-patiran aron siya makailas yang pagkaway batasan o pagkabagang naong. Bagkaag naong, oy! Mo gyud. Kung sa kailang, kung ano ka nagkasabutan anang ilang pag-star po ining bayan, no? Uy! Star. Uy! Ako Pagpatay. gini, uy! Ako gino sa indana, oy! Nga di gino tagal higayon ng banyagan dako nga may mo hari din eh! Di gyud na nako itugot nang. Unsa may mong sitwasyon sa ilang pagpakigtipo na to din hiday? Na magsaw, tas tanang... Dili. Manginabuhi sila bila. Ug di ko musugot nga manghilabot sila nato. Kay pasagdan gyud ako silang mag-unsa sila dinhi. Lamial yung kabiyahan sa tubig ang kuragang babay. Katubagi ako gisog mainom. Si Pukas o ko'y nga yan ro kay kong gibandaran. Giisip ako sa kanahan nga iya sa ulipon. Salig nga di na niya mahimo sa sunod nga higayon manang. Ako na mo sulbad ana. Tan-aw o paminaw lang mo si Manong sa akong buhaton. Hana, Unsa man? mahimo bang mag-usal ng itang tanan din eh? O sabay po mo ipasapot ana. May lain pa bang problema nga niya? Nilampos ka naman sa pagdaan ng imong iring dinhi. Wala ta ka papagi. Bisag usa na kada kong insulto sa kong pagkaasawa, di ba? Gihatag ako ninyo ang higayon nga mosa ka dinhi. May nakuwang pa ba? Ang sit-up ba? Ang buot mo ipasabot nga. Atong isipon nga, usa lang yun ta kapamilya. Maong panahon sa paghikay, sa pagkaon, mag-usara. Okay ra? Ingon ka na pag yun ay anak ka way respeto sa kong pagkaasawa, Angelo? Kining akong pagduolog panghangyo nimo. Dili pa ba di ay ni igong timailhan? Aron ka mahibaw nga gitahod paghihapon ako ang imong pagkatao. Shut up! Or else, ludan ko ng naong mo. Angay pa nimong ikasuko ang akong hangyo. Shame on you! Huwag ka na mahibaw sa tinuod nga kahulugan ining imong gipuhat. Ha! Ayaw kong tudlo ay arong bunyagan na kagbogo nga siman. Please, dili ta mag-away. Tungod og para ni Andre. Ayaw kyuki mo ang password si Andre aron matungman nimo ang tanang gusto nimong ipasunod-sud ining paya. Kung mangita ka galinaw, mausad ko. Mao magsinabtanay ta. Pero pag sinabtanay nga tinuoray gyud ha. Ayaw na paghimuglakang aron imong idudho ang imong kabit nako para mahimo tang usara ka pamilya kay wa pa ko mabuang. Lihok mo sa inyo ug ayaw ko hilabti. Klaro pa? Congrats, my girl. Ayaw itugot nga ikaw magawa sa mga kalulo eh. Noong ka, magpahiro-hiro ko aron lang ipapilit sa posporo? Kailan ni gisugdan, pues andam na kong tapuson. Kung maghunahon na sila batik nga lakang, pues magtigi ni. Kaya di gyud ako sila hatagan og higayon aron ila kong mayatakan. Salamat sa akong nadungog. I hope nagikan kita sa imong kasing-kasing, ha? Ayaw ko kuputuan na okay ka na, ha? Kaya di ko masugot, anak. Ako ang mahimong kontra ni Angelo kung daog-daugon ka lang nila. Salamat sa concern, Nico. Pero ayaw ka pala ka. Akong ipaniguro nimo,
nga ang kasakit nga akong kipati karon mao'y mahimong dan aron mo samot pa ang akong kalikon. Thank you. Pero mag-agad sad na kun matag karon og unya magpakita ka gyud namo diri sa bahay. Ha? Kung may kaisog man si Angelo sa pagpasaka siyang tabit diri sa bahay, ako papayway katungod sa pagpasaka sa usag yun ka tinuod nga hikala. Paminaw ka na. Nico, ikaw rin makatabang aron mo gaan ang akong dughan sa pag-atubang ining mga sakop sa demonyo nga misaka diri sa bahay. Dili ka naman unta mag-antos. Kung bubiya ka na lang diha. Alam ka pag kay ka, makaigawin mo si DC. Naibaw ko nga kanang klasiyahan na. Dili yun na mo hunong sa pagtukbil ni mo. Kung lihay na lang. Aron ingnon nga lupig ko? No! Kinahanglan nga mahibaw ang tanan nga ang kabit. Dili makahimo sa pagpukan sa tinuod yun nga asawa. Barugan ako ang akong katungod. Pero mulampos na ko sa paghimo, ana. Kung matagkaroon og unya, duaon minimo diri sa bahay, Nico. Hana? Ikaw ang nagtudlo na ako aron magbaton og kalig-on, Nico. Mong ayaw pagtago. Gawas og atubanga sa sila. Ato ipakita nila nga dili ta mga talawan. Maong andam tang makigharong nila. Karon na hinuon nga migawas na ang tinuod nga iyag yung anak si Andre. Manago ta? Ayaw. Pakita nila diri. Paminaw sa. Ako ang paminawan niko. Kung gusto ka nga magpabilin ang akong kalig-on, maayo nang mahibaw ka nga ikaw ang akong kusog, Nico. Kung nagtuo ka nga malikaw ako, dili ko makakita ninyo ni Andre. Nasayop ka ha? Huwag kabutangan sa kasakit na kamingaw akong matiun, Hana. Kung mao, ayaw nagpanagana og suroy diri, pareha sa una. Ayaw yung kahadlok. Ang kahadlog akong gibati, para ra nimo o dili para sa akong kaugalingon. Nakatun ako sa pagtapik sa akong kasing-kasing. Tungod sa tanan na kitabuhana, wala ko'y naigiyon na karon kung dili. Ang kayuhan ninyong duha ni Andre. Ang inyong kaluwasan tungod kay mahal ta ka. Ug ang imong anak, my friend. Good morning, ma'am. Hello, Nak-Nak. Good morning. Good morning, Andre. Eh, Hmm? na si daddy nga dili na mo work ko gabi eh. Kay gusto na ko nga magkatupad mi higda. Nak, sa pagkakaroon, di pa manggod pwede. Ato na lang humaton kung mahumanaon niya ang work ni daddy nimo, ha? May nalang gani kay ato na siyang makita permi. Kung musakay na unya siya balik sa barko, dili na unya ta magkakita niya sa taas kaayong panahon. Kun mao, dili na ta masugot nga masakay siya sa barko. Ako ingnan si daddy. Wait, paminawa una ko sa akong insulti, ha? Yes, ma'am. Ayaw og disturbuha si daddy diha sa guest room, ha? Kay nagtrabaho sila. Og ang babaeng gwapa? Yang kauban sa trabaho ang babaeng gwapa mi? Yes. Maong careful, ha? Dili magsamok-samok nila, ha? Kay madisturbo sila? Oo. Nakasabot ka? Yes. Di gyud magduwa-duwa tungod sa guest room. Ug di gyud magpatagag panuktok parehas atong nanglakaw ta, ha? Yes, ma'am. Okay. Breakfast is ready. Ingon si Nanay Ida ganiha. Manaog na ta, aron mangaon na. Mag-istorya ta. Bahin sa unsa? Sa atong pagpuyo ining baya. Nireklamo siya na? Ikaw, Giyod. Ayaw sa kugunhi. Paminawalan ko. Okay, shoot. Ingon inihan. Ang iyong unti kag-usab nga, just act naturally. Sud ining baya. Stay cool and be good. Para okay rin ang dagan. I know, nga dili gyud kalikayan nga magselos ka ni Hana. Kay naaman sad si Satanas nga manungog nimo. Tauran sa kagsungay. Kana bang gusto niyang itest ang pailob ninyo ni Hana para mabuwang ninyong mga o. Maunay papil sa demonyo din sa yuta. Panaod og sungay. Unyag magpada, aw, gubot gyud. Dili ko gustong ingon ana ang maong sitwasyon. Sa pagkakaroon, hangyoon tagyog ka. Kamu kalma lang yun, okay? O garon dili mo magkaklas si Hana. Ingon ini ang atong buhaton. Atong isipon nga, mga ngabang ratay ning baya. Maong mulihok ratag ato og dili manumbaling. Kung unsa say mga kalihukan
sa atong gikauban din eh. Kay, aron malikayan ang kubot. Ababol, kutob sa mahimo, dili ko gustong mahibaw ni Andre kung kinsa ka sa akong kinabuhi. Ha? Take it or leave it. Hey! Dili ko gusto nga may masaksihan nga gubot ang akong anak. For our love's sake. Okay. Ikaw ang matuman. Ganahan ko. Saan sa man manang? Sa ako nasaksihan. Nga unsa? Ay, nalingaw siya dahil nga nagpakita ka idla sinisini mo. Lihay man kayo. Murag naningkamot nga dili gyud mo magkainkwentro. Ba sige warningan sa maayong laki sa dili pagpaapupan ako. Kay iyang nakita nga mura day kog tigre kung masuko na. Nagkinto lagi. Mao gyud. Kon mo gawa si Angelo aron makigduha ni Andre sinisi mutagor sa kwarto oy. Unya ini kagabi kun manaka na mo si Andre sa taas. Una pamugawas aron na magpakita sa iyang kanyag. Ha? Kaanyag na makahilo. Ha? Bangag sa ilong. Kapisik ba to? Hinay sa imong pagpanalit hidilaoy langgring. Kahit mapasata, bangag sa ilong. Huwag kapag mapiski di hadayan. Kaluoy sa Ginoo manong, wa. Langgring, next time langga, ayaw diretso. Break, break sa panagsa, break. Ang akong gihunahuna mao ang umaabot. Hantod ka na sa mga kamalilong kang Andre ang tinuod mong sitwasyon ni Angelo. Oh, kana, mao na diha. Bata pa gani kayo na. May naman gani nga maniid. Unsa kag muda ko lala. No. Kinahanglan nga pangitaan ni nako og paagi. Aron dili maguba ang pensamiento ni Andre. Hey, murag nakaila ko ng sakyanan nga may parking sa atbang. Asa ka han? Ang kwan, mugawasan ko kaniya. Mabalik na din ko. Padayon lang siya mong pag-relax diha kay dili ra ko madugay. Wait. Hmm? Di man ang gikalimtan ang imong close friend nga gusto makipart-partner ni mong negosyo. At di man na natuhan, aron malingaw ka. Naana si Andre. Kamakalingaw na ako. Gawas ni mo. Excuse me. Sa sinugtanan pa lang. Giingnan na nako ang akong kaugalingon nga dili ko gusto. Nga dunay kasaw sa imong pagtagad, Angelo. Dili! Husto ka ni akong gibuhat. Angay pagkagil kong magpakita nila. Daddy! Andre! Daddy! Kugos ko! Kabukat na sa kong pinangga, oy! I miss you. I miss you too, Andre. Lingkod sa dad. Kay akong sakon si mami. Thank you. Watch sa daddy ha. Siniko. Unsa ing yan eh. Kaisog sa buang mitungtong ini akong bay. Nico! Oh, shit! Sit down! Salamat ka biduaw ka. Ka. Wa ka maiko gamisulti, anak. Gani akong makadungog ni mo. Kinahanglang mag-istorya ta. Yay! Mag-play na sa mi si daddy Nico. Kita na lang, Andre. Oh, Hi, bro. bro. Musta na? Okay na. Istorya lang mo diha kay makigduwa pa si Andre. Dali na lang. Dito ta sa loan. Ato na papilan si daddy Nico, dad. Napa sila istoryahan si mami ni mo, anak. Maong ihatag na to ang chance, okay? Tana Daddy sa gawas. Nico, wata ko ha. Kay human na mo doon ni Daddy Angelo. Kita na sana niya mag-play ha. Sure, Andre! Sure, anak! Piskat. Muapil pag-angkon sa akong anak. Nagsilo siya.
Let him go to hell. Kumusta na mo rin eh? Oh, iyahay-glihay. Iyahay-glikay. Para dili magkabingkil. Oo? Oh. And I'm sure nga gipasidan-an gyud na ni Angelo ang iyang kabit. Kay nilikay man sad. Ingon pa ni Manong Berto, nga mugawas lang kuno na ug makasaka nami si Andre aron mamahuway. Mas labing maayo, di ba? Aron malikayan ang away. Hindi magit ko makatuo nga ang usag-usa namo makapugong kung naay usang mutirada. Muriak man gyud. Pero nahibaw kong naglain ang kabuhi at tungan sila nga nakakita na hagoro din eh. Aw, magdusa siya. Muna akong gusto nga ma-feel niya ang akong gibati sa diyang akong nahibawan ang ilang pagduwa og kayo ni Nessie. Kung sa magigay ang plano sa tipunan ng babayhana sa tibuok niya kinabuhi. Wala ko interes nga mahibawog unsa pay gusto niyang puhaton sa iyang kinabuhi niko. Hindi na ko magpakita pa og motibo. Kay mahog na ko ana sa barato. Ngano bang ako man kang ipamugos ang akong kaugalingon sa tao nga wa na magkinahanglan ako. Akong natugkad nga wa na nay interes nga matibuok pa ang among pamilya. Tungod kay iyan akong gidahan ng iyang babae din Dili ko ingon anak kahangon nga mukaon pa sa salin sa uban oy. Isalig na lang nako sa Ginoo ang sunod nga mga pangitabo sa umaabot. Kadyo sa daddy ha? Asa man ka? Ako lilion ko. Napaba si daddy Nico. Tingalig biyaan ko. Anak, may bawar kag mulakaw na siya tungod kahin. Ano yung mga tumawag eh? Aw, di man ko gusto. Malakaw na dayon si daddy Nico. Makig-play palagi ko niya. Ako man siyang ingnon nga. Anhin na lang mo puyo din Oh, unsa? Pero karon ako sa siya ingnon nga. Anay matug karong gabi Anak, ayo. Di na pwede. Nganon dili mon. Kailangan man siyang tao. Pero ako man sa ninong. Ingon si mami og ni Tatay Berto. Hasta si Nanay Ida. Nga ang ninong ikaduha ko nun nga daddy. Mong pwede na siya nga matug din Dili, anak. Dili gid pwede. Nganong dili mangyod. Tungod kay si Daddy Nico, doon na siya'y work, parehas na ko. O kay nag-work siya, kinahanglan nga, mupauli siya sa ila. Tungod kay mumataman siya sa'yo. Para mag-prepare na yun, aron makatrabaho. Makatrabaho siya sa'yo. Para di makasabaan sa iyang boss. Ngano, malito na yan, boss. Stricto. Masuko na si Lord niya. Di na lang ako ni pakatulgo si Daddy Nico Kay dili ko gusto makasaban siya. Maluoy ko ni Daddy Nico. Mao ba? Oo. Maluoy gid ko niya kay bilangga man kay nakugod si Daddy Nico good. Unsa man, okay na ka para mapadayon na tag-play? Okay. Ingon ini na lang, ha? Manuroy tas gawas na. Gusto ka? Manangin sa tanim mami kay tingaling masuko siya. Ingon ba yan si mami basta na ako'y buhaton ako kay sa po'y baon. Adon ako si mami dad. Aron ikaw ang manangin niya. No, dili pwede. Kay manglakaw taog si Daddy Nico nimo. Gusto na kong isuri ang bata sa palibot ining bahay. Aron siya maswito sa dapit. Sa laing adlaw na lang, okay? Ako naman kung gitando si Nico. Maong pag-iris na, Andre. Manang Ida! Nang? Tay kining, kung doon na kay iso ko nida, ako na lang may mubuhatan na day kay tuwa siya sa taas kay nang limpyo sa inyong kwarto ni Andre. Ipalihog na lang kung ingon ni Manang Ida, noy, nga pailisan si Andre kay manglakaw mi. Sige day! Tanan day! Kung doon naman mo ilakaw, pwede ba? Inyon lang ibilin si Andre? Dili mahimo, tungod kay mangaon ni. Kuyog na yung namo, bro. Unsa? Dugay na sa kayo wala tawag ka banding. Maong atong ibalik ang kanindot sa atong panag-uban kanito. Okay ra ka? Ikaw, dili pa ba? Para na ko. Everything's okay. Salamat. Pero next time na lang. Kung itugot sa panahon. Sige, Diyan bro. na ka. Sige, bro. Nagpangagot ang ngipon sa gako. Bisag na ibawaan na niya ang tinuod. Ngawa paghihapon si mga mubuon. Tungod kay hugaw siyag utok. Iyang gihatagan og daotang meaning ang atong panagsuod. Paitas taong sa dansa. Maunay ra ka sa iyang tarik. Wa ka pa niya papasa sa hingpit siyang kasing-kasing hana.
Nakakita ka sa tinuod. Napugos na siya sa pagtagad na ako. Pero, dili na ikalimod. Nahibaw ko. Gawa siya mahimuot nga iya kong nakita din eh. Maong hangyo na ko nimo. Ayaw gyud paghunong sa pag-anhi dinhi. Handan! Okay, let's go. Asa nga akong Daddy Angelo? Tuwa na siyang work. Maong ayaw nagtanduga. Unsay buti pa sabot ini. Hi, honey. It's good to see you. Abi ko kahain na kapaingon kay namakakmang ka. Ingon pa ni mo, balik ka dayon, pero o sa pagkataas ang imong giingon nga mo balik dayon, ha? Unsa na yung imong gibuhat ha, Nessie? Dautan ba ang akong paglingaw sa akong kaugalingon? Miintra ka dahi ining bisyo ha? Yes. Dugay na. Huwag yung kamay, bong. Ganon. Dali ra kayo kong mo sexy. Paggawa ko magdahal. Oh, yes. Tungod kay sa dihang miapot ka sa kong kinabuhi. Ako magikontrolar ang akong panginahanglan ini. Kadili ko gustong mapadsyat ka. Pero karon, ingnon ta ka nga sabta lang una ko, okay? Tungod kay kisakitan ko. Wa ko malipay ining ato sitwasyon din eh. Nga muratag mga taong ihas nga nanako aron dili makitaan sa mga taong sibilisado. O karon, madungagan ang akong kalipay. Oh, come on. Honey, join me. Aron inikaw man, akong ipatilaw nimo ang lahing kalipay. Kasukad wa pa nimo matakamtami. Sukad pa kaniadto. Come on, honey. Let's enjoy. Dili na ko. Ha? Basta na to akong ikaon. Hey, huwag ka lang may isa food nga itong gi-order, Andre. Imposible ka ayo. Pulos man niya paborito. Anak, may gipati ka? Naluoy ko ni Daddy. Andre, Aton na siyang gipauman ni aron ganahan ko mukaon kay magsaw mi. anak, Pero may work man ka siya. Pwede ba ata na lang siyang dadaan og food, Mami? Sure. Oh, nahibaw kayo kung unsay paborito pagkaon ni daddy nimo. Maong karon dayon, mag-order ka para i-take out. Unya, ihatag nato sa imong daddy Angelo. Thank you, Daddy Nico. Mukaon ko kusab. Musaw ko ni Daddy Angelo. Wow. Iba ka talaga. Iba ka ngayon, honey. Lahi gyud tuod ang imong performance. Lahi kayo karon. Ibabaw sa kama. Nasa nagaging mga adlaw nga gisawan na to ang kalipay. Perfect. Pagkalahi yun sa akong natilawan. Thank you. Thank you so much for making me happy. Thank you, Anna. So, masuko ka pa ba na ako? Tungod kay waday na ko idiga ang rason kung nga nung dalira kayo kong Miss Sexy. Of course not. Tungod kay dili gyud kabayran og sapi ang kalipay. Ug katagbaw nga akong kipati. Kumusta ang performance ni Hana? Ikumpara ni mo sa akong serbisyo. Wa ra gyud sa kumingking. Maong wa nagipuruhan nga makigbalik ko niya. Really? I swear, honey.
Oh. Hello, Blake. Sorry nga, wag gidayon ko makapakita nimo. Tungod kay doon ako'y giatiman nga importante gi kayong butang. Pero karon mo na ko. Magkita na kita. Pero akong dad-on nga akong Reyna. Okay lang? Aron mo sad nga magkaila mo. Kanay amigong tunay. Mas sinabuton gyud kayo. Okay. See you. Kaya tayo hindi kasulti? Si Blake. Oh. Di gede ko bungol. The name sounds familiar. Daghan kayong tao nga nagdaan ng nga na, honey. Pero, pwede bang mubarog ka na? Mangandam kay magkuyog ta. Sa akong gingon mo nga akong close friend. Ayaw pagdugay ha? May kukukun malangay ta. Perfect timing. May gawas na imong daddy gikan sa room. Pero, Sorry anak, dili mahimo nga imo siyang samukon. Cause it seems doon na sila ilakaw o ang iyang kaupan. Shit! Diretso lakaw. Ayaw silang panambalinga. Okay. Kaluoy sa kong anak. Nga minunot yung tanaw na mo ni Nessie. Daddy! Oh, uy. Daddy! Bye, Daddy! Take care! I love you! Diretso ka. Bye, anak! Love you too! Bayaw Nessie. paglingi. Diri na. Nessie. Sorry, Han. Sorry. Strike one. Unang sipyat nimo kundatan. Imo gid kong gipakita og ang bata nga imong gikalit og pera si Angelo sa dihang mitubag kang Andre. Una ni nimong sipyat nga dili mahimo nga ako lang ilubong sa kalimot. Tingbon karon niya nako sa pagpaningli sa tanan kun imo paningpunan. ang tao mo'y batasan. Dili gid makabaong upugong bisag na pa sa tubangan sa ubang mga tao sa no. Ug ang hanggaw sad nga Angelo. Murag irong daog nga igo lang gilingi ang yang iring ug wa gyud gisulti. Pero ako nakita ang naon ni Angelo. Nagdakong kawili siyang anak. Mami, ako na lang ihatag ni Tatay Berto ug Nanay Ida ang food. Nga naman. Nilakaw naman si Daddy Angelo. Mubalik to, Andre. Mong, pwede na nimo ipaabot niya. Oh, Nico. Gusto ka nga makakaon gid anak si daddy nimo Angelo, di ba? Oo, unya, magsahod dayon mi. Anak. Sige. Suway sa pagpaabot, okay? Okay. Nisi? Kaila mo? Kayo, honey. Pagkuha ko magdahom. You owe me an explanation. Ikaw na ipasabot niya, boss. Ako ihatag mo ang higayon sa pagpakigsulti sa akong one and only. Honey, sunod kang Blake. Aron magkasulti ka mo. Ay, Ginoo ko. Maayo galik ako nagulitan. Mapahigda lagi tayo siya sa sahog. Nabuhian in taon ang plastic nga gisudlan sa sudan nga atong gi-take out. Saan? May hanggaw magiging siya na siya gimugunit. Kaya siya mo tunol anak ni daddy niya Angelo. Pero hangtod karon, wa pa sila mapalik. Pahimutan lang ng bata, utarong. Aron makapahuway na. Anak, Andre, manaka na ta na. Katuog na lang, ha? Ayaw lang. Ako mangwaton si Daddy Angelo kay magsama mi kaon. Ugma na na, okay? Ato lang na napahipos ang buhod. Ugma na na niyo sa ni daddy Angelo ni mo. Haba? Sa pagkakaroon... Kinahanglan nga muslip lang unang akong baby, okay?
Good boy maning akong anak, Daddy Nico. Maong mupatuog ni siya ni mo og ni Mami. Dili ba, son? Masleep na ko. Okay, good night. Kayo pauli na sa Daddy Andre, ha? Yes. Natog na ang bata. Ako na nga isa ka. Palihog ko, Manong. Siniko tong mibiya. Dinhi siya? O ka ba di makabantay sa iyong sakyanan gani ha? Nagi-parking din eh. Ay, daghang kay ko gihuna-una. Ug usa pa kalibutan ako. Kung may kaugalingon na ba din sakyanan tong tawhana? Hinatag tingali to ni. Ni kinsa? Oh, mayo kay nanadain ang hatag niyag sakyanan. Nakauya ba og dato nga byuda? Kalimti na. Ayaw na to himo ang issue. Kaluoy sa akong anak. Nag-atos intawon og hinuwat siyang amahan sa tuyo nga ikasawli niya. Pero ang demonyo nga Angelo, wa pagkit mo to nga bisag kapiin na. Diin ka siya dad asaway uwaw niyang babae. Gilikay tingali ni sa punyat ang sinesi aron dili makaduol ni Andre. Gusto niyang agahon ang atensyon ni Angelo. Iyang dawan ang akong anak sa gugma sa iyang amahan. Matamparos na gid kang buanga ka. Kung musipyat ka unyag tubag ini-konfrontasi unya nako nimo. Ugma ka lang. Angelo! Kadit lang! Ha? Masyado ang langan ng taka kay Bastian dahil kituyo ni mo. Ngano? Yan ang saman. Unsay gisugo sa agawan nimong OA? Uy, kalibutan sinayhana sa gusto na kong isulti ni Angelo, oy. Ako na ni, oy. Diretsog sulti kay mag-ilis pa mi. O na nalangan. Musunod ko. Tingalit magdugay na sad ka ha. Moingon gani kung musunodin ko. Musunod gyud ko. Klaro ba? O lalison pa tani? Bakit isulting inana ha? Kaon mao na. Lakaw og diretso. Di kay magdaghan pagag-istorya diha. Bahala ka. Kapoy na ini mga babae, uy. Og ikaw. Imo na magyug kong gilangan-langan. Alas sultihin na ko. Unsay mo tuyo? Bahin naman ko ni sa imong anak, Angelo. Ngano? O usay ni tabo ni Andre? Ay, wa man god. Maong relax lang. Sultihan talaga ni kay kuang ganina haskang luya lagi na ako sa bata lagi. Bisa ka na nga gidukan nagmayo. May huwat yun ni Moy nga nagbitbit sa usa ka plastic bag pagkaon kay makiksaho unta nimo. Unsa? Tus, Angelo, pirang ka kay kasi mong anak ko'y. Mga natandog kay ko sa kong nakita nga pag-anto sa bata ganina. Nagpaabot kay gusto makiksaw nimo. Ha? Hangtod niya iyan na lang nabuhian kay wa nagitaw madaog ang duka. Mong wala na mo magwanta ang mong isina oy. Dali na ko gyal sa ang bata o gidasta sa aron niya mapahimutang og tarong kay nakatugjod. Pagkaluoy. Bulan! Luoy bulan! Mga tambag na ko nimo. Ugma, pamawi. Ano sa malipay si Andre? Misulti ka man. Uwa, ako ginambuhaton. Tungod kay dili ko gusto magtinili og kahiubos na ko si Andre. Oh, mamawi ko. Aron malipay ang akong anak. Wa ka pa matog? Nawaha nga akong duka sa kaluoy nga akong gibati sa kong anak, Nico. Nasinaguhan. Mahal kayo niya ang iyang mahan. Ug maayo na lang, kay natugbangan. Kay kung wa pa, dili gud ako lungan sa paghasol si Angelo.
Maamong pa ng iyang babae. Relax. Ayaw na lagi gastuha o maayo ang imong konsensya. Pasalamatin na lang ang Ginoo sa iyang pagtabang nimo aron mabukag yun ang mga mata ni Angelo sa kamatuoran. Bisag wa ta malipay tungod sa kangil at gihapon sa iyang pagtuo na tong duha. Ada. Wala na ibili na ako kung unsa pakangilad sa iyang pagtuo eh. Pailhon na gihapon na siya sa Ginoo. Sige. Katuog na. Ayaw palkansi. Ayaw palkansi pahuway aron dili ka maluya. Salamat sa concern, Nico. Balik diri ugma ha. Magpaabot ko. Han? Masabay mong ginuktukan diha. Masabay kisulti atong katabang ni Hana nga laki ha. Nga pagsudi mo, diretso ka maglingkod din hiuna ginuktok. Hey, Nasakitan ko. Sa iyong gibalita, bahin sa akong anak. ano ba, uy? Nagpaabot ni kuno ganiya ang bata. Hangtod nga, giabot na nagduka. Kay gusto makigsawon ako. Jesus. Para ka na ra? O, gipalimian sa tingalig maayog istorya. Kay natarog man jud ka. No? Akong anak ang naguwat ni si. Dili ko gusto mahiubos si Andre. Okay. Sana all. Unsa? May tag-insad anak ka seryoso ang imong paghatag nako og bili. Tudluy ko. Unsa? Aron dili ko maglisod sa paghatag jud nimog bili. Mami, asa na ang food kay madto na ko ni Daddy Angelo? Andre, sorry na, pero gilabay na. Nga nang gilabay man. Hey, ayaw paghilak. Andre! Wala. Daddy! Nga naman, ha? Daddy! Ayaw paghilak, okay? Nga naman, ha? Ngayon manggilabay ang food. Anak, napanos sa manggod to. Maong ako na lang gipalabay ni Nanay Ida. Kaya di naman ito magkaayos sa tiyan. Ayan, sana malamo ka wala ni Daddy. Unsa man to nga food, ha? Stop crying kay mamalita ko sa, okay? Come on. Time sa. Asa ba na mo dadang bata? Nakadungog ka man tingali sa akong gingon nga mamalit ni og food kay makigsaw og kaon ang akong anak. Kung mo palit ka, lakaw nga mag-inusara ug ibilin si Andre. Imong did-an sa pagkuyog na kong akong anak. Dili. Basta mo uban ko. Unsa? Ato na lang, paubanan si Mami. Dad, para kitang tulong magsawo. Malipay jud ko. Unsa magwi diferensya kung akong dad-on ang bata, hana? Amahan ba ako? Pero lahi ko na ako nga inahan. Paminaw. Ako'y paminawa. Aron dili ko makasulti og bati. Aron di tamalangan. Tanan na lang. Oh, nasuko ka ni Mami, Dad. Wa anak. Wa man good. Kiss. Love sa mo si Mami. Parehas na ko. Oh, of course. Pikat. Anya, nga nawa man lagi ka mo kiss. Pagkingon ako kiss. Nak, gutom na kay ko. Ani na lang. Wataling ko rin kay ako na lang magbayog food, ha? Dili ko ni mo pakuyugon. Di na lang, anak. Ako na lang mo palit kay mas gusto ko nga anhin na lang ta mangaon, okay? Okay. Wait, kini much better siguro kung kuyog na lang mong duha, anak. Kuyog mong duha na ako. Klaro ako na lang imong desisyon. Basta kay manglakaw lang tayong tulong. Wata ko ninyo kay mag-ilison ako, okay? Unsa? Mureklamo ka? Oh, wow eh. Dili, oy. Okay, sige. Hala, padayon. Pero, dili pa okay kung muubansad ko? Ha? Promise, I'll be good. Nagkasiguro ka? Honey, wa pa mo kugisaad diha nimo hangwan ako tumana? Tao lang ka. Kung pwedeng masayo pa. Pero okay. Aron, makita na ko kung unsa kagyot ka matinud-anon nga angay gid na kong unungan. O sige,
Pag-ilis na. Aron magpanglakaw na dayon ta. Kini, si Hana. Uy! Hey! Ano ba, uy? Anong may buhak ka kamang di katawa? May mo bag, dili ka magpahalata. Ano? Obvious ba? Utukan ang atong ikauban ron, Nessie. Ayaw si katagigdan aron mabuking ka. Kinahanglan nga iyang makitang imong pagkadisente. Sigon sa akong gituuan sa una. Paninguha nga makapakita kag lihok nga makaingon si Hana nga wa gyud ay ko masayop sa pagpili nimo. Nawa ko masayop. Nessie, gusto na ko no. Tugani ko sa tinuod. Kay doon ako nakita kanina. Ano? Akan! Ligay! Andre, diya ka lang sa dool ha, anak. Yes, Mommy. Dili magpalayo, Andre. Yes, Dad. Nahibaw ka ba unsay akong gibati? Sa diyang isultihan ko naman ng Berto, na nagkuyog ko ng upat si Angelo, Nisi o Andre. Mura ko giulmigasan. Wa ko makasabot sa akong gibati. Maong gilibot yun na ako ang mga kananan sa downtown aron makita ka mo. Thank God. Nawa niya ito gut yung mahago gayog maayo. Dali na akong natultulan. Ngadong ito man ang gipuhat. Pasayloon ang tao sa Ginoo. Pero wala ko pagsalig sa imong banahana. Mong gisaad ako sa akong kagalingon. Na sa tanang higayon, ako igbato na akong mga mata. Ug panikamutan yun ako mapabilin kong limpyo ang akong lunggan. Aron dili mo sipyat sa pagpaminaw sa mga kasikas nga may magtugan ako nga nahimutang mo sa kakuyaw si Andre. Unsaon taman kapag bahosa ng imong gibuhat, Nico. Magpabili lang imong kabuutan, Hana. Dili ka mausab. Bisag magkabalik pa unya mo si Angelo. Hanap na kaayo ng mahitabo, Nico. Determinado na ko nga wadon si Angelo sa akong kinabuhi. Ayaw lang mo tagig period ang imong linya. Kaya di mo matagal ang panahon. Naa si Andre. Gamay mo kaayong gamitong instrumento sa Ginoo aron makahiyo sa mo pagbalik sa iyang amahan. Kung ako lay pahukmon, dili na. Kay wa na ko malipay ni Angelo. Oh, ang cellphone. Hello, Manong Berto? Ay, salamat itaon. Salamat kay nakatubag pa. Ha? Naunsa man ka, Manong? Padong pa mi sa kuan si mananginan nimo sa ospital. Kalma lang ha, kalma lang. Kalma lang taon day. Kumusta ba si Andre? Hoy, Manong, unsa pa rin imong gipanulti? Ngano nag-iskot ko kag ospital? Dili ba, nadiskrasya man mo? Ay, simbak ko, uy! Simbak ko! Oh. Nico, istoryahe ra gud si Manong Berto nimo. Unsa pa rin iyang gipanulti, uy? Nalimbahot man nindong akong balhibo. Abi. Hello, Manong. Oh, hello. Unsa problema? Kung kini nga may nagpahibaw na mo sa bay ganina nga nadiskrasya ko lang sa kinan ni Angelo Dong. O ya sakay bayan sila si Hana o Andre. Mao nga nagpadong ko karon sa ospital. Kami si Ida karon. Apasa mi Dong. Asa mo ospital? Nico? Sige. Mabuhat mi. Di uban ako si Hana o Andre. Sige, masunod mi. Unsa istorya ni Manong Nico? Nagdisgrasya ko sila si Angelo o Daisy. Tala mo, Andre, dali na. Relax ha. Dinhila mo sa sakyanan si Andre. Ako na mo dito sa ospital ron pagsusi. Please, Nico. Thank you. Nico! Usa gisulting manong nimo?
Nga nauban mo si Hanag, Andre? Tinuod bitaw. Tuwa sila sa sakyanan nga akong gipark nilalayo din. Nakakita ka ng punuan sa kahoy, diya sa gawas nga landong kaayog dahon manoy. Tara, ihatod ta mo dito si Manang. Ay, kuyog na lang ko. Hana! Ay, salamat ka luwas sa diay mo. Nanay. Andre! Nanay, nga na nag-ilak mo ka. Manang, bata na yung magkakatubang ha. Ay, dong, uy, man ko, gimingaw ko ni mo, dong. Wan mo ta magkita sa akong pagmatagan ni Nagot. Kay, dito mami sa downtown. Nangaon mi si Daddy Angelo. Ay, Ginoo, salamat itang kayo. Pagkabuutan, kita ni mo. Hoy, langgring. Musipyat ng baba ni mo, na bata. Ay, dili, oy, hindi mo ko mapatak ng ukap sa akong baba, oy. Pero kanina, hapit mga malikas ng baba ni mo. Mag-warningan ta karon. Amping Manang. Kumusta naman ka sila? Ay kapala ka. Mahibaw ra ka. Mabalik ko dito. Kuyog ko dong. Wari sa mi. Nico, Ha? please, pahibaw adayon ko kung unsa man gani. Makalaom ka. I-pray sila. Anak yun. Anak yun. Mao ginay akong buhaton. Bisan pa sa ilang mga pagkuwang. Ako yung iyampo sa Ginoo ang ilang kaluwasan. Tungod kay dili ko gusto nga dunay mahitabo nilang dautan. Hay naman is Nico. Ano, duga man nabalik nga. Nagsusi sa kahimtang sa magkabit. Kabit sa mga nagkabit-kabit. Hay, but na lang. Kano, may samot na ginang akong pagtuo sa imong gahom. Ay, dautan nga, bulungtad din is kaliputan. Mao, dili ko manig-ingon ni Angelo og ni Singal. Sayon lagi kayong mipasakit sa ilang isikayon. Manong. Ay, pangag sa ilong. Ano ka? Ay, manghalit pa sa kablit yadong. Oy, naigking na inong ko, pangag sa ilong. Ay, kumusta naman ang mayo laki? May pagkairing ang duha. Iring. Taas-taas yung kinabuhi. Kaya wala grabe. Ang giingon lang sa doktor na kinahanglan ng una sila magpabilin din sa ospital suod sa pila ka adlaw aron pagsiguro sa ilang kahimtang. Buhi pa di ay. Huy, Pinakog. Nanatay bilaran. una na dito sa parkikan sa sakyan naman ng be. Oh. Ing na dito si Hana nga wa na si angay kagulan kay luwas na ang pinangga niyang pana. Pinalangga ba na? Pinanggang bana. Ay, sabta na lang tong imong best friend, Inday. Kay, pamanggod to'y gihambin nga kay ubos ni Angelo. Okay raman nung oy. Wala man ay kaso oy. Oh. Si Nessie ka. Ingon pang Nico kanina nga luwas na sila. Buti pa sabot, sa ato pa. Wa, tingali problema si. Kanaon tambayan ang gipaila sa Ginoo kay nagdangan in kalibutan na. Tus, kung dili pa tungod niya, dili magidong tatingali magubang ang inyong palag-uban ni Angelo, di ba? Sagdi lang. Oh. Nalipay ra gihapon ko nga naluwas sa siya. Itugyan na lang nato sa Ginoo ang tanan manong. Kalaay. Pagkakapoy ning nagsigil ang taghigda din eh. Gusto na kong pauli. Kay gimingaw na ko sa kong anak. Kumusta ka? Nia, nagpasalamat ka na buhi pa. Pwes pag hinahinay na kinuso sa imong mga sa. Kay warning pa lang na. Sa sunod, tingalig dili na katugutan sa Ginoo nga makakita paglaing adlaw sa imong kinabuhi.
Ikaw, nakapanghinulsol na ba? Gago ka? Ganun kisang balik ko kunin mo pangutana, ana, ha? Ngano? Buutan ka? Naa ka pagani diha sa ospital, makig-away na kanako. Kung gibati kag kalaay sa imong pagligi diha, halabangon. Adto atong imong iring sa iyang kwarto, ug panglupad mo sa impyerno. Kay mao man ay kalipay ninyo. Kanyahay rang gitarog mo sa Ginoo. Hello? Hello? Bullshit! Hey! Gipatyan ko cellphone sa kananay. Naunsa man ko. Wa manuta ko ilabti ni Hana. Pero nganong naglakot man ko. Bullshit! Bati ang nias akong una-una. Para na ko. Ilang gipahimos lang ni Nico. Ngawa ko sa ilang palibot. Kumusta sa gatong usa ka burikinta eh. Ikaw yung nakaingon ining babayana ka. Ikaw ug ang imong anak. Mong bantay lang mo na ko. Imo tingali ming gitungo si Angelo maong na disgrasya mi. Punyeta ka, Hana! Pailhon ta juga kung si Kinsa ko! Kinsa na! Ayaw kong sa muka kag isapot ko, ha? Honey! Honey, pagkaksa ko! I miss you! I miss you too, honey. Han, manimaus ta. Manimaus kita, ha? Ha? Ni Kinsa? Malain pa. Sa mga tao nga may nakaingon nga bidonggo na hinuunta din sa ospital. Ikaw, manggod. Ako? Ako ba yung magipasanginlan sa atong pagkadisgrasya? Ha? Kinsa man eh. Abay, sa timong asawa! Ang bantay lang yun siya inikagawas na ko din eh. May ginauna kang dautan ni Hana. Iyatang gitungo, maong pabayro na ko siya. Han? Ayaw ka malaga ko na mawad-an og inahan ang imong anak. Kay ako ni mong pulis iyan dapit isip inahan ni Andre. Huwag akong ipasalig ni mo nga uban nato. Magtubo ang imong anak nga usa ka tarong nga tao. That's what you think? Oh yes? Ngano? Wa kay pagtuo nga I can be a good mother to your son? Dili man sa ingon, Ana. So, wad anang imong pagduha-duha? Kay uban atong iyang inahan, mamiligro ang ugma ni Andre. Usa may iya mapupo nga kaayuhan sa iyang inahan. Nga daghan kinignaw, ha? Napakauwaw lang. Kay nagsablig og lapok sa iyang agtang. Ha? Han, makaluluoy si Andre. Kay siya unya ang mahanukan sa mga bashers. Mabuli. Mabuli lang unya ang imong anak. Ug dili mahimong nindot ang iyang kinabuhi uban ni Hana. Maong karon pa lang, luwasa ang imong anak. Pinaagis pagpalayo niya sa way ayon niyang inahan. Unsaon man ako sa paglihok. Aron pagtuman ang gusto nung mahitabo. Ngani apong ta din eh. Natanggong pamanta ining ospital. Karon ako ipailan ni Mogsikin sa sinesi. Karong panahunahan. Kung gani ato, sayo na kay ko ninyong nalikayan. Tuhod kay nagtuo mong sagway na kayo ko. Well, this time, ingnon ta ka. Ngawa ka makatugkad kung sikin sa ko sa imong kinabuhi karon, honey. Ako ipakita nimo nga makaliho ko sa gusto ko. Pinaagi sa akong mga gaway. Really? Yes. Isalig na ko ang tanan, okay? Okay. Okay yan. But now, please, dili ko gusto nga mabugat ka. Pahuway lang unas pagkakaroon, han, okay? Ayaw na pagdali-dali. Anyway,
Mituo magyud ko sa imong katakos. Nga you can do everything para lang malipay ko. Og nagpasalamat ko, ana. Pero dili ko gusto nga taliwa sa akong kalipay may dautan sa may tabo nimo. Maong patuo na nako, han, okay? Ato unang nguwaton nga hingpit na natong maangkon ang atong kaayuhan. Okay? Okay yan? Yes, Han. Han. I love you, Han. I love you very, very much. Hello? Usa na sa imong tuyo nga nanawag ka man? Wa pa ka mahuman sa imong litanya? Napakay gustong idugang? Paminaw na. Sa dili ka pampasiro. Kay importante ni nga mong isulti mo. Kay nakasandig din ang kaluwasan sa akong anak. Unsa? Ingon ini. Hana, may problema ba? Kaayo, Nico. Maong paminawa ko. Kaya nakinahanglan ko nimo. Ha? Ayaw yun paglangan, Nico. Karon dayon, sunda ang akong isulti mo. Hello, honey. Hi. Come on, kiss me. Naginaminam na ko sa atong hingpit yun nga kaayuhan, honey. Gusto na ko nga sa labing dali. Matuman yun ang ako mga plano. Aron ta malipay sa tibok na natong kinabuhi. Nga wa na ihana nga magsamok-samok pa nato. Maayon ta. Mahitabo yun ka na. Kung gitugutan ako siyang muarte, nga mura na yung sikinsa, nga kinahanglan nga maogi masunod sa unang mga adlaw. Karong panahon na, akong bakwion ang akong gisaad nimo. Nga ludhan ako ang iyang balaod, tungod og alang sa kalinaw nga imong gikinahanglan. Ako na ang masunod. Tungod kay kabay nag-ingon ako, ha? Nga ako gyud ang rayna, di ba? Wad-o na to ang babag sa tong kalipayan. O lagi. Ikaw na ang masunod gikan karon, honey. Pero sa ako nang giingon, nga kinahanglan gyud una nga magpakaayo ta sa hingpit para smooth ang dagan sa gusto mong may tabo. Okay? Ikaw ang masunod, honey. Ako ang hari. Thank you, Lord. Thank you, Nico. Thank you. Salamat sa tanan mong pagtapang. Buhato na ko ang tanan. Tungod og alang niyo duha ni Andre. Andam na ko isukal akong kinabuhi. Aron mo ka pa nalipdan. Salamat sa imong pagpasakit. Akong isalik nimo ang tanan, Nico. Tungod kay ikaw ragoy akong malauman. Huwag yung kalibutan ang tanang miyembro sa akong pamilya. Ining tanang nahitabo sa akong kinabuhi. Gitago din ako ang tanan. Tungod kay wa ko'y nakitang rason aron ako silang hasulod. Nakasabot ko. Ayaw migbiyahe si Andre, Nico. Ay, sorry. Karon, nakaingon ko nga may gitago pa gideeng pagbati sa Angelo siyang asawa. Ata ka! Di ata ka, di kam tuo. Sama man ako sa pagtuo nga dili man siya mismo ang nangitag paagi nga malayo ang iyang asawa anak sa kadaot. Aber? Tubag! Ngano nagpaabot pa man siya nga laing tao ang muliyok para pagluwas ni Hanag Andre? Tubag! Ngano hindi naman lang siya mismo? Kadakong kuanggol niya!
Mao sa bitaw no. Oh, di ba? Naglain ang iyang buot sa akong manghod. Nakanog gihatag man kang niko ang tahas. Aroy palayo ang iyang asawag anak gikan atong demonyang babay. Nga nagplano dis pagwagtang ni Hanog Andre sa ilang Danny Angelo. Wa ko'y pagbati nga si Angelo ang miyangyo ni Nico aron tabangan siya na. Ako ang nangayo sa panabang ni Nico, Manong. Ha? Unsa? Buta nga dili unta na ko anging buhaton. Pero si Nico lang mo ibugtong na kong kalauman. Maong siya nga kong gihasol aron ko kalihok dayon. Makapalayo sa dapit nga atong gipunduhan. Nasa ato pa, Inday. Ani na ta magpundo sa tibok na to nga kinabuhi? Tungod og alang sa kaluwasan ni Hana, andam kong muunong. Gusto pa na akong malayo. Kanang layo gid kaayo sa mga mata ni Nessie. Kinahanglan akong masiguro nga dili gid mawaha nako si Andre. Wa si uwaw no. Buhaton gyud niya ang tanan aron makuha nimo ang tanan sad. Kaway uwaw gagnaw. Hanggaw niya. Tuan na niya imong banaw niya hasta pa dis Andre gusto pa na ipalayo nimo. Mao na gisulti ni Angelo. Maong dili ko mo kumpiyansa. Buhaton ako ang tanan aron gyud makatago. Ug si Nico ray makatabang nako. Kamo, Manong, ug Manang. Maong maluoy mo. Ayaw mi ninyo pasakti. Oh, Inday. Shit! Bullshit! Kahawang nas palibot. Oh, hawang. Tuod kay wa na'y nagtikaw-tikaw. Hain makadadas way uhaw ang akong anak. Nagkinahanglan kong Andre. Han, ayaw na kada problema ha. Dili ba kada problema? Okay, ako hangyoon si Blake aron tabangan ka. Tabangan ta aron nga makuha gid nato ang imong anak. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Wa ko makasabot. Bala na. Sakit man. Pero dili na nako labdon pa nga kung utungod ni Andre. Atagin na lang kog laing Andre. Aron malipay ko. Mas malipay ko kung natagan ko ni mong anak. Aron klaro kong magmalipayon. Ayaw na to sila gunaunahan. Bahala na sila sa ilang kinabawi. Dili na to labdon ang atong mga utungod nila. Kay ilang kabubuton ang pagbiya ining baya. Pues, maura niya ko isulti. Dili na lang unta magpakita patong punyetang Hana. Kay kung iyan ang buhaton, kung na mismo ang muutang niya sa hari. Andam na ang tanan, aron masigurugin nato ang inyong kaluwasan. Salamat, Nico. Ipahimutang tamog tarong si Andre. Sa dili ako mabalik sa lugar ka atong gibiyaan. Imo ming biyaan? Ako mong balikan. Gusto lang na ako masiguro nga ato gimahibawan ang mga kalihukan ni Angelo ug Nessie. Dili na ko gustong magbaton og daotang hunahuna ni Angelo. Tungod kay siya man ang nagtudlo nako aron mi makalingkawas si Andre atong daotang babae. Sa pagkatinuod lang, tungod sa iyang kipuhat, medyo nakuha-kuhaan ang akong kalagot niya. Tungod kay, at least, nagpakita man siya concern. Magigsulti ko nila ni Manong. Mami! Oh, anak, gigutom pa ang akong tinangga. Mga tunata ni Daddy. Dili pwede, anak. Kay si Daddy, misakay na og balik sa barko. May balik na pag-work sa barko si daddy ni mo Angelo Andre. Ano man? Tungod kay kikinanglan man gyud sa work ni daddy di mo para mapalit uni ang tanan nga gusto ni mo Andre. Ug para unya kung mag-school na ka. Ano mo man siya man ang ida ko? Tungod kay dinalian manggod nak. Di na ko niya. Hey, Ikaw na lang akong Daddy. Daddy di ko. Ilisin na lang si Daddy Angelo, Mami. Andre, don't say that. Andre, paminaw ha. Ayaw kasuko ni daddy ni mo Angelo.
tungod kay labaya ka niya. O kay love ka man niya, mao na nga mo-work siya para nimo. Mubalik to siya? Oo. Kana sa Ha? mapauli pa si Daddy Angelo? Oo, of course. Kay naa ka man nga naghuwat niya. Mingaon man si daddy nimo kang Andre, baw mo pauli gid niya siya kung mahuman na siyang work. Mamork na lang siya sa barko kikiha siya atong babae. Andre, May palawal tong babae ang malita so. Dili ta mo work balik si Daddy's barko. Katong babae malita ang nagdaniya no. anak, ayaw anang imong gisulti ha. Dili man na maayo nak. Wa man kahilabti sa babae nga imong giingon. Iya man ko gisigaan sa mata. Ha? Oo. Kita ko iya ko nga gisigaan sa mata. Anak dili mamakak ha. Masuko si Jesus sa bata nga bakakon. Ko makak. Nakakita man ko, mami. Okay. Kalimti na lang nga. Ha? Kaya naman ang babae din eh. O dili na yun di mo siya makita pag-usap, Andre. Mamauli na to. Ha? Mamauli na to sa ato. Dili na ta mo balik dito anak. Aron dili na ka makakita pa sa imong giingon nga babaeng maldita. Ingon si Daddy Angelo nga anhita din ni magpaabot sa iyang pagpauli. Aw. Please, ipalihog kog tawag ni Tatay Berto ha. Oh. Tatay Berto, itawag ka ni mami. Day! Manong, isaad na ko nga dili ni mo pasagdan sila si Hana, ha? Ano? Uy! Anong ingunahan na may mong gisulti dong? Kuwang papadaya ang ipakita na ko nga kamatinud-anon dong. Manong, Tubag! ay naglain na pagsabot ang akong gangyo. Kinahanglan man gud nga malagkaroon doon niya. Mobalik man gid ko dito sa dapit nga atong gibiyaan. Tungod kay dili ko gusto nga magduda na sad si Angelo. Nga nagapil-apil na sad ko sa problema sa ilhanog anak. Oh, bitaw! Ha? Iyara pa dayon kang idamay. Sa pagkatinood lang. Wa pa mawagtang nga kung pagdumot at tutawhana. Gumikan sa iyang pagupa sa mga ngalan ninyo ni Hana. Jup, kalami lagi pitlukon. Ayaw na lang gud pagsigis ko tanang manong. Aron dili na sad muisa na sa tangkilay atong akong magawang. Aw, lagi. Naibaw ba ya ka ni Manang? Gadayon to react kung makadugod sa busulti kag bati. Bitaw. Oh. Wajud. Mabalik ko sa dapit atong gibiyaan aron ako madispatchar ang bayog yuta. Nagkinahanglan tag-ingo kwarta karon maong ato tong dispatchar. Para ang halin ato niya isugod og gamay nga negosyo na makuhaan nato sa atong mga kinahanglan. Ayaw ka pala ka, Nico. Kay magtinabangay ta, arong pagsugod og usa ka bag-ong kinabuhi. Tabangi lang ko ninyo. Aron sa kumakalihok para sa kaayuhan natong tanan. Usa ka bag-ong kinabuhi nga dili na gyud mahasol pa sa mga tawo nga nagpasakit nimo. Han? Naginuktok na sad ka. Wa man gud. Mulimod pa gina siya. Pila ka adlaw nga naghilom-hilom ra jud ka. Nga naman. Sagdi lang. Sabta lang una ko. Nga nang dili man ka mo ingon. Nga gimingaw ka na sa imong anak. Og tingali kang Lisan, dili na ta maghisgot pa sa mga tao nga wa na. Wa na nako kinanglana. Mahimo ba? Tabangin noon ko. Aron hingpit yung mapapas kung nahuna si Hana. Ang bugtong na kong gihandom, mao si Andre. Of course, ako ba itong anak? Ug akong pinangga. Maong dili gyud kalikayan nga minyahon ko. Di ba? Kinahanglan pa ba na akong ipasabot niyo? Naibaw ko man tingali kung unsay pagbati sa usa ka amahan. Aron di na kumahasol pa. Hatagi gyudahin ko anak. Okay? Sure. Pero
Aron ako ba siguro nga mawagtang na gyud sila? Silang gusto ni mong kalimtan. Kinahanglan nga magsugod ka na sa negosyo, okay? I-focus ang imong atensyon ini. Tuloy kay gusto ko nga parehas ni Blake. May ikapasigarbo kang kalampusan, honey. Tuod, aron ko malingaw. At tubangon ko na ang negosyo. Kamoy mahimo niyang dan. Aron ko hangdon sa tanang tao. Sorry, Hana. Nasa ka ba? Nasuko ka na ako? Mong gituyo gini mong pahunong asakinan? Punyeta! Kasakit akong agtang! Napakong gininuon ko! Mingon ako nga sorry, ha? Nagsalig ka lang nga! Naipo nga sorry, ha? Gisapot lagi ka. Mag-away ta? Mingon ba ko? Then shut up! Kaya nagsipok na ba sobrang akong o? Mo ba? So nasuko ka na ako? Wa pa. Pero magpunay ka pa gyapon. Magsige ka pa gyapon tabi niya. Labaw pa unya ana nga akong bation. Ipaniguro ko na nimo. Hey! Ayaw ko badsyata. Kanindot sa kong mood ganiya. Imo lang yung singitan sa imong kasuko. Kay napakong ka. Nituyo bago to na ako. Doon na lang ko'y nakitang tao. Naabi na kong mao. Maong napahunong na kong kalit ang auto. Kisa patawhan na ba? Naamong walang hinuong ko? Di ba ka maburot ting akong agtang ron? Ay sos, problema ba nagmuburot? Kadagang ayos dito sa bahay. Pwede maligo ka. Aron dili makaburot ng agtang nimo. May daan ng burot. Nga murag dunay tumutubo nga sungay. Hoy! Murag naghinubra na lagi ka. Ayaw lagi kong unhi. Aron dili may iskutan ng mga dili angay nga iskutan. Larga na! Aron nga maabot na dayon ta sa bahay. Kay kalit kong gikapoy. Lagot ko! Pero kinsa pa kitawhan ang imong giingon ba? Nga imong nakita, ha? Kinsa? Kalimti na. Kay dili siya importante. Si Nico. Kinahanglan nga makita na ko si Nico. Kay wa na nako makontak si Hana. Sud sa taas ng panahon. Tingalig doon na si Idia. Kung ganong wa na nako makontak si Hana. Gusto kong makikita sa kong anak. Gimingaw na kayo ko ni Andre. Oh. Abi na kong bipahuway ka na. Gusto na akong tambalan ng akong kasuko ganiha. Come on. Join me. Aron duhat tang mahuwasan. Abi ni Mon, murag na picture out na ako nga liwat jud kaayo ni mong barog ug dagway ang imong anak karong panahon na. Naan si Gana ha? Nagsugod na sa gagisgot. Ikaw rin ako nauna. Tingalig karong taon-taon. Ako'y burakan mo ha? No. Peace. Kung ingon ka palang anak, permihan. Wagi singkahay nga madungog. Pagkakusog ang bidagan sa panahon, no? O hain nakakaroon sila si Hana. Kung nagisgot ka na, tungod kay gusto kang manakop kung gimingaw ba ko itong bayhana. Ingnon ta ka. Wa na yun. Kung may gikamingawan man ko, kana wa gilain kung dili. Ang ako ra yung anak. Kay until now, wa pa mangyug ko matagig liwat. Dako na ron si Andre. Teenager na. Hain na yun ka sila, no? Happy birthday to you.
Until now, kuang lang gyapon tag-usa. Nak, Walay plano akong amahan nga mupakita na to, me. Unsa man gid tinuod? Niabot na lang ko ining idara pero nganong ang mga Daddy Angelo nga napakita nato dinhi. Andre, Dako na imong anak ana. Itugan na niyang tinuod. Pero dili siya maglaom. ining adlaw gyud. Mo'y atong ihatan nga gasa niya. Andam ko mo dawat. Di kay pala umon lang gyapon ko sa wa. Tungod kay daghang kong nadungog nga batasan sa ubang mga siman. Di man gani tanan kay usa ka pundok sa mga taong buang. Nakamagi makita pagyapon nga butan. Ay man anak lasyas nabilong ang akong amahan. Sa giingon nimong buang. So, malain na siyang pamilya sa klaro pagkasulti. O kita, giabandonar niya. No, not exactly. Gipanaliptan mo siya, mami. Oo. Tungod kay ang gipakita nga gihatagan paghihapon ta niya og pili. Yan. Andre, Pwede ba kumusalga sa inyong panasulti? Sige, Dad. Oo. Nakasamang gani ang iyong amahan. Kaya nakita siya og lain, Andre. Pero sa samang higayon, iyang ipakita kung sa mo kabililukon sa iyang kinabuhi. Tungod kay siya ang nangita upaagi, aron maangkon ninyo ni mami nimo kag inyong kaluwasan. Nga na nag-isikot kaluwasan. May nagplano bagdautan? Oo. Pero taas sa kayang panahon nga nagalabay, maong hato na ng ilubong sa kalimot. Dili, oy. Andre, Unless valid ang reason. Andre, Tell me. Unsa pa hinungdan? Nga iya magilisan og lain mi. Ayaw ko ignaw. Nga nahimo kang way hinungdan nga asawa. Mao nga yano ka ra kayong gibiyaan sa akong amahan. Kay dili ra bagi ko mudawat anak. Kay nahimo kang buotan nga inahan. O gi katarungan nga iya kang biyaan. Andre, Sa pagkamatlo na ko buot, nakita na nako kung unsa ka kasweet na mong tanan. Mao maigo sa akong kamot kung kinsa tong moingon nga way hinungdan nga pagkaasawa. Pangitao na akong ako amahan. Unsay sunod nga mahitabo at ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer Monique Di Gracia Sasidon, Directress Jennifer Dato Minyosa, Spinner Ariel Mangkao, Recording Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Moto ko listeners, ang part 8 sa may buntag pakahang moabot og advance mo na yung atong vlog. Bisag wa pa good ma-mix, wa pa good ma-sure og makapirat bag dili no, pero matik naman. Mapaminaw naman ninyo dayon human sa vlog no. Advance na ko daan og vlog mga ka-listeners para mag-mix na export na unya. May lang og di ma-field ning pag-export no. Kaya medyo taas-taas ni ako, nang gitaas-taas ni karon parang gamay na lang kong tiwasonon. Gitaas-taas na ko ni mga kuan ni siya ka kuan di episode ni mga 14 ka 14 ka kuan episode siguro 15 man tani mga ka-listeners na rin naputol. Nay naputol. O di nawag na dinig 13 ka episode. Inay naputol. Pero sumpay magyapon mapaminaw niya mga ka-listeners nga okay gyapon. Nagpa-shout out ang mga iro mga ka-listeners.
gikagid na kay sige puyo ni basurahan. Adukan na kay tubig. Sana na palitan na sila og kuan. Tambal sa kagid kay nagikagid na oh. Sige puyo aring basurahan ba. Nya. Ligo-ligo ni ba kay adlok kag tubig. Bita tong gamay-gamay pa na sila kay pwede ra ni excess balde ra ligo din. Tong gimanaga na mga kalusin. Adlok kag tubig ni. Unya asar mo tong ga-comment ani mga kalisenos basahon ato to. Kay nawa man kalisenos ka langas pa man ag cellphone. Asar man ni. Wa gyud ni magkadimao mga kalisenos. Asar to. Uy dangat ani akong cellphone kay na gyud ni guba na gyud. Guba na gyud sa nga tanan. Ug si Annalyn Samson, wow, salamat kay sa sumpay aning drama idol, always amping idol, ug God bless you always nimo idol with the heart. Salamat kay Annalyn Samson. Kasi ikaw lang habang buhay, salamat dol, excited ko permi sa sumpay, salamat. No, ikaw lang habang buhay, salamat sa pagpaminaw. Si Rowena Biernes, wow, kanindot sa drama Sir John, with emoji nga nagkatawa nga nagpipaningot ang agtang, no? Nya. Si Lovelyn Pintuyan, nindot jud ang drama with heart. Salamat Lovelyn Pintuyan. Ug si Lerk Suso, ngano ka pag ang mag-asawa maglabing-labing o magtalik romantic paminawan pero pagkabit na gani hilas og luod with emoji nga gipaningot ang katawa. Mao gyud. Unya si Miriam Rostria, salamat kay boss padayon lang og unsay nasugdan nimo, God bless with upat ka heart. Salamat kay Ma'am Miriam Rostria, no. Nibalik na siya paminaw, no? Naka-comment na gyud si Ma'am Miriam Rustria. Si Jean Love Amat, okay ra Sir John, ang dami mosabot. Ug salamat sa sumpay sa drama. God bless Sir John. With tulo ka heart. Salamat kayo, Jean Love Amat. Nya daghang ang mga iro gapa shout out mga ka-listeners. Daghang iro gap sige pa shout out sa unahan. Agoy, hasara to. Anya, salamat kay Jean Love Amat no sa imuhang pagpaminaw. Kanunay pagsunod og paminaw. Nya si Maris P. October 11, 2024. Hello po. Good afternoon po. Magtatanong lang po at sana inyo po akong ma-replyan. Ano po ang ibig sabihin sa sinabi ng mananambal na meron daw gaabat sa asawa sa anak? Kung lalaki, patay buhi daw. Kining pangatunahan gyud itanong mo kay Father Darwin gyud no. Si Father Darwin ang makatubag ani no. Mga ka-listeners aning parte aning pangutana ni Maris P. Father Darwin kay Sweeto tos Father Darwin og bawal ning magkuan og totoo ini mga albularyo magdangop kag tambalan no, bawal na. Manigi kuan ni Father Darwin no, i-follow ang punto for punto. Reverend Father Darwin Gitgano nasa YouTube, daghan kayo kag makatunan ani no. Daghan kay comment ni si kuan si Maris P. Hindi lang ako basahon ng imong mga comment uban kay parte ra man sa drama no. Murag na excited siya na minaw sa patayng buhi nga drama. Daghan kay sig komento no. Salamat kayo Maris P no. Anja katong imong pangutana. I-subscribe si Father Darwin Gitgano sa YouTube no. Father Darwin Gitgano kay daghan kay kag makatunan sa iyang mga katikisim na mga tubag sa mga pangutana no. Nasa punto por punto Father Darwin Gitgano. Search sa YouTube no.
Next episode loads, please. Tsada na kaayo murag hapit na gyud ni mahuman ba. Og pa shout out sa dayon ko loads with emoji nga nagpahiyom nga namula do ka buok. Shout out nimo Chechi yan. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Nya ngit-ngit na. Nangit-ngit na ako diri no. Lini Omega ay ang ganda na. No skip ads bisag taas kay kapoy mag-edit hinay pa jud data sa Pinas. With emoji tulo ka buok nga namula nga nag-heart no. Gapahiyom, salamat kayo Lini Omega no. Nakasabot ka nga hinay kay data diri sa Pinas unya kapoy sad kay mag-edit no. Salamat kay nakasabot ka no. Nga di lalim ang mag-edit. Salamat po sa imong pag no skip ads. Nya si Jessica Laganas, idol yung hinihintay ko, idol, thanks with heart. Sa man ayon. Mana na imong ipanggihiwat no ang sumpay sa may buntag pakahang moabot. Nya salamat kay Jessica Laganas. Nya si Rachel Yang, idol nindot nakaadyo, salamat sa upload. Way sa pa yan Rachel Yang no sa imong pagpaminaw sa drama. Nya si Jessica Laganas, ang ganda idol, please next episode. Next upload soon. Thank you with heart. Salamat kayo Jessica Laganas no. Og maura tanan comment no. Salamat sa kanunay ninyong pagsunod og paminaw. Nya gabi naman maura ta mga kalisanas. Kamutan ako nga ma-edit dyan tanan. Mahuman tanan og edit ning drama kay medyo mamawi kong tulog kay wala jud koy tulog ani sige edit bay. Mao to mga listeners, thank you so much ngit-kit na gyud bro. Ngit-kit na gyud diri. Si Chay ari, shout out. Mao to mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanay mga listeners, God bless sa tanan og advance Merry Christmas.